Christian home. Okay, shall I start? Mintras nangaon mo? Okay? Tubag sa tong. Uy, namo dia. Okay, amen. The role of a husband. Ma'am Roy, nang anong ikaw may ni topic sa role of the husband? Aron dili bias. Aron dili bias. Igo ra kung mag-read ni ini, ang gahom sa Ginoo, maoy mo anaa diha ninyo, maoy mo tudlo ninyo. The role of the husband. Sa gagmay pa kita, gagmay pa mo, ingani magud ang Christian life, nahug na hinunog very confusing, kay kamo nagdako sa parenting style sa inyong papa. Bika, hinungdong pa mo unsay style sa pagkapapa sa inyong papa. Ang uban ninyo, wang kaayon. Ang uban nakaayon, ang uban nagdumot. Ang uban po, wala nagdumot. Sa dihang na-save mo, na Kristuhanon mo, nasultihan na dahil sadta sa prinsipyo sa Biblia, mahitungod sa correct parenting style. Ang problema diha, kay nagkuyo ka sa imong papa from 1 year old ka hangtod 20 years old ka, kuan gyud kayo hands-on kay imong papa, giunsa ka. Og nagunsa po itong imong papa sa ilang pagka-mintas na akas ilang pugaran, sa ilang balay. Ang iyang pagka-responsable, ang iyang pagka-irresponsable, ang iyang bisyo, ang iya pong pagkabugoy, o ang iya pong pagka-loving sa imong mama, sa positive mga points, kita po ka. Karon sa dihang nahimo na kang Kristuhanon, that was already planted in your mind and in your heart. Muna nga itudlo sa Bible, dugay kaayo, masulod niya sa utok, pero dugay ma-exercise sa kamot. Muna nga, ang Bible sad, nag-follow up siya o Hosea 4:6, ang Hosea 4:6, palihog ko nun, atong tanawon ang by punctuation marks, kaya kung dili ni mo tanawon ang punctuation marks, mura lang na mulabay lang palihog ko nun. Ang resulta na to sa Kristuhano na, ang atong mga bata mo ay na-confuse. Kaya makadungog sila in Sunday school, makadungog sila sa preaching ni Papa, ngayong ani ang pap, ang pag-atiman sa mga anak, devotional, ayuhon ang mga anak, yung mag-ampo, dili pamatog, dili abusahan ang mga anak, ang naresulta, mauni na dunggan sa mama o sa mga anak, nakita pag yun sa mga anak na ang papa mo forward pag yun for righteousness. Nga ang gitudlo sa pastor, ni forward sila ni ampo nga, inig-abot, sa kumulay mo, mahimo na silang kinabuhi. Karon kay nakalubog na mandaan sa atong kasing-kasing ang style sa atong parents sa parenting, nag-away na sa sulod nato. Nga gusto ka musunod sa gisulti ni pastor sa Bible, pero ang imong mapuhat, katong style sa atong mga ginikanan, nga unsaved pa sila. So, mauna nga, kung wala yung knowledge, lack of knowledge, dili na, no knowledge ha, ang lack mo'y atong gi-after diha. So, daghang kulang sa atong pagpuyo pa sa atong mga ginikanan, kay dili ang ay kopyahon tanan. Karon ang nasamot pagyug antos karon nga Kristuhanon ta kay na-save mo inyong anak gagmay pa. Ang nasamot og nag-antos mao ang inyong anak gakaron nahimo na pud silang young father. Mao ni nga naguliyang umayo ang pumuyo sa Kristuhanon. Napadyo ikaapat nga worse. Pagka-save sa papa, nabutan ang papang mama. Di na mag-away, di na pala hubog. Nya, maayo na kay sila, di na maninghag sa ilang panimalay, di na patagag pangasaba. Pero ang mga anak, mauna sa'yo na nga buang, way mga disiplina, kay abi, maayo na sa papa, kay Kristuhanon, tigkuhag offering sa church, tigtudlo sa church, ang mga anak na sad, wa na sad na panoy, iwa na na disiplina. Muna na, tubo na po sila, nga they're irresponsible young people, og naminyo, irresponsible. Kakuha mas bot-sabot. Resulta na sa confusion nga naaskurungan nga ang balay ang papa na save na himong Kristuhanon nga ang gipraktis sa papa ang unbeliever pa nga iyang style sa iyang papa then karong na Kristuhanon nag-expect ang iyang anak adolescent pa pagkamin yun noon niya naglibog na siya warang pinaka-backslider na hinoon mao ang mga anak sa Kristuhanon di na noon manimba mabot makasabot mabas akong i-explain. Muna, ang unsay makabalansin ini, balancer, is the knowledge. Karon,
Lisod kaayo kung ang atong mga anak nag-faithful ta, ako nag-faithful mini pastor. So gani napangkita pagayon nga mo ang among mga anak na pay kulang. Charity awing ajing nanas ministry. Magsige pagbin mi nagpahinomdom na pag-faithful gyud mo sa Ginoo na. Kay kaning inyong nakita ron namo ni papa ug mama nimo. Resulta ni sa among faithfulness nakataon mo. Pero na pag-faithful mo sa Ginoo aron makakaon pod si Joshua sa inyo. Makakaon si Chloe, si Caleb, ikaw ajing ayaw pangasawag, dili Kristohanon. Kay doble ang bunal sa Ginoo nimo, ikaw rin mag-antos, kami papa nimo, mga matay nami, kalaki ka lang. Basta, gisampulan naman namo ni papa nga mauni ang tinuod nga kinabuhi nga Kristohanon. Nawa ng linya sa pagka-Kristohanon. And this should be learned sa kaninga generation karon. Morning na ay couples seminar of fellowship. Hinaot nga makasabot mo niya inyuhang nasabtan i-share po ninyo sa inyuhang palibot nga mga Kristohanon kay mauni defect sa mga churches karon, forgotten children. Kinsa man nga nang gitawag man nag people, kita katawhan tas Ginoo, anak man tas Ginoo, pero destroyed home. Kabantay mo dat-dat, unsa may rason nga na-destroy ang home. Dili kulang o kwarta, dili ang kapobrehon, kay mukhaon naman naglinugaw. Lack of knowledge, because thou hast rejected, i-reject man ang knowledge. Karon o, labog pangaligo ng dagat, basta dali ang maabot. Dadon patanan. Pero kay knowledge man eh, knowledge is power. Pastang dugaya pamirahon. Paminaw ko daghan kay magpagsulay, pagikan pa lang. Umay na kayo, pangaligo, panigdagaton, hurot ni. Rejection of knowledge. Naapag yun, way, lami nang nagtudlo. Kan pag yun, no? Rejection of knowledge. I will also reject thee. Si pastor na ma-explain na kaya basta kay mauna. Di ko maglangan. Let's go to the notes. It is not easy to be a good husband. Wow, nindutan nga intro. Yeah, it is not easy. It is easy to be a husband, but it is not easy to be a good husband. But it is difficult to be good at anything, from marriage to sports to scholarship. If you're going to be something, you might just as well become a proficient as you can. Sa ito pa, paningkamuti lang, di ba mahimo kang proficient as you can. Ayaw pabilin ngayong anay mong pamilya ron. Ayaw, do something. Do something. Sa iyo pa kaayo, dili pa ulahi. The spirit-controlled family is attentive to God's manual on human behavior. The Bible, which gives explicit instructions as to how the family should function. Bantay na yung word nga, spirit-filled o spirit-controlled family. Is your home a spirit-controlled family? Before the fall, duha ka role after it became okay. The husband as family leader. Before marriage, tanawa niya, God's first assignment for the husband is to be what? Underline palihog nun, kanang word nga leader. Leader of his family. Mawagod na yung first assignment. Diligod ang pagpangita o bugas o pagkaon. Kaya nga naman, mabuhi raman ta. Before any young man takes a bride from the protective custody of her father's home, he had better be ready to assume her leadership. Paminaw mo. Before kunok maminyo ng bayhana, gikan na siya sa roof, sa custody sa papa nga usa ka leader. Karon ang lalaki mukuha niya na kay iyang pakigminyoan.
mga anak nga mga amahan nga naay mga anak nga babayi. Kumusta man ang mukuha sa imuhang anak o mga asawa? Naaba na yung leadership? O salamat ko sa akong mga in-laws na agay leadership. Na yung leadership, nagkaliwat na yun silang anam ni pastor. Kung kinsa man ko karon, kinsa ragod ko when I was 21 years old, nga giminiwaan ni pastor. Pero kung naunsa man ko, naingani man ko karon, nagamit man ko bulatos Ginoo, tungod na ni pastor Kobe. Eh kung giinan pa sa ko ni pastor, kung insecure pa po og leadership si pastor, ipapuyo ra ko niya nga maglaba lang pirmi, manglaba, malimpyo sa balay. Gani kasi pastor, nakakita siya sa akong potentiality nga wa nakita ni papa, pero na-train ko ni papas mga pagka-responsable. True to your word, disciplinarian, magluto yun, manglimpyo, unsa man na. Gitrain ko sa akong papa, then akong papa, usa siya ka leader, though usa siya kapalahubog. Pero nahimo yun siyang leader para nako. So, pagkaminyo na nako, si pastor maunay ni Puli sa leadership ni papa sa kinabuhi. And, wagyod na sayo. Nadiskubrihan, gigamit si pastor sa Ginoo nga madiscover pa akong potentiality. Nga kung naminyo ko o palahubog, responsable, nagsigil lang puro panglimpyo sa balay, loto, panglaba, hala, matiguang na lang ko panglaba o unsa bagaha. O kung nagtrabaho man tingay kong bangko kay commerce man akong gikuha, unsa ra pon nga achievement akong makuha, di ko mapahimuslan kay nagsigira ko ihap o kwarta. Nadili ako. May anak. Munang kamo mga bana, ma, nalang ko'y gamay nga check. Nakadevelop ba ka sa imong asawa in continuation sa iyang papa? Nakadevelop ba ka? Kung imo lang siyang ipapuyo sa daplin sa inyong balay, nagsilaguna. Ako, kaning ako arong pagkapanagway, utang na ako ng kabubuto ni pastor. Bainti magugo, di paunta ko kami niyo ni papa, bata pa man na akong anak. Dong, oh, Brad. Pastor man siya ato, oh, church worker. Sige lang, nung kay ako man siyang gigugma, ako siyang kuhaon sa imong kamot. Kung gikuha ko sa akong kamot sa akong papa, gigisik-gisik, di ko mapuslan. Pero kay pastor man nakuha, with right principles, with godly life, na-develop ko. Kumusta yung mga asawa? Yes, naakay nahimo sa mga asawa. Kanang panlabama, pwede man ang matrabaho lain. Pwede man ano? Pangbransa, pagguna, pwede man na. Sige lang. Karong hapon magkita, napunta karong hapon, alauna, no? Karong atong isugutan, spirit-filled. Di man kung mahimong spirit-filled husband, kundi siya kabalong mulid sa iyang asawa. Pag imo sang ibilin imong asawa, imo lang singhag-singhagan, ang imo kong mga pag-ampo, mababagan po. Okay, now, let's go. Si Pastor Mawali, 11:10. I only have 20 minutes. Husbands, God's first assignment for the husband is to be the leader of his family before any young man takes a bride from the protective custody of her father's home, he had better be ready to assume her leadership. Nang ayaw gihatag niyong mga anak sa adik-adik, irresponsibly, palahubog, ayaw gihatag, bahala nag-imo ng buhion imong apo diha. Kung may mo ayaw gihatag, kung wag yun ay pananaw ng lakiha. Next, it matters not that she is quick acting choleric. Okay. It matters not that she is a quick acting choleric and he is passive, phlegmatic. She needs a leader. May tungod is temperament sa tao. In the book of beginning, Genesis, where God laid out the tracks of life for people to run on, he said that a woman's desire shall be to her husband. That is her basic psychic mechanism, is to be a follower of that man who opens his life, home, and possessions to her. If she sneaks, dili na kuanha, dili na siya, if she shirks, yeah, if she shirks, moikyas, the role of the leadership out of neglect,
panangitan nakabanas siya o irresponsable yun. Kung saan ito malin, muikyas siya. Muningkamot siya. Neglect or personal weakness, he is damning his wife to a lifetime of psychic frustration. Parents, frustration ra ang bangkunan sa imong anak nga babay kung imong ipaminiyo o unbeliever or irresponsible. Pero naaman sa mga, ang I'm talking about is irresponsible, addict, palahubog, bisyoso. Walay leadership sa pamilya. Gihimo lang natong atong anak nga babay nga frustrated. Ang imong pinangga nga anak nga babay. Then, such woman gradually become carnal. Leader unta sa young people sa una. But gradually, she will become carnal, dominating, neurotic, yang kinaiya lahik na kaayo, daw sa may diferensyado na, and obnoxious as the years roll by. It is very difficult for a woman to submit to a man who refuses to lead. At tuputa sa mga anak nga lalaki. Sa anak lalaki, babae man to kanina, ato sa lalaki ha. Leadership or mga inyong mga anak ng lalaki, inyo pong ingnon ang inyong mga anak ng lalaki na kana ang bang bayhana ang imuhang gipili. Kristuhanon o di, kung sa ba? Pero nak, makasubmit ka na siya sa imo. Makalid ka ka ng bayhana sa espirituhanong bahin. Dili gani na unahunahan akong storya ni mo. So, ang inyo pong mga anak ng lalaki, ayaw po, kaya abi, leader bitaw, makalid bitaw ni akong anak, kaya maayin yung pagkatrain ako. But the question is, can that woman submit to your son? Guba, gihapon, di ba? Guba, dili. Okay. Well, ang education na saan, may mutabang nila. I hope nga, ang church is so much on education about family. Next. Kani. Train up a child. Respect is not innate, as is love. Ang ato tinigil lesson is the husband's leadership. Pero kung ang wife wala gani respetar, dili na siya kasubmit. Kung gika na siya sa pamilya o pamuyo nga kakaguliyang lang, wala respetar, di yun na siya makarespetar sa iyahang bana. Or, anak baka nga lalaki nga gikan sa balay nga walay respetar, di po na marespetaran ang imuhang anak nga lalaki. Unya, ang nakabati ba nato, kabantay mo sa mga balay ron o sa mga eskwilahan, maayo lang kahit ang win. Or, abi nato mauro na training of respect. O amin, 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 as pastor, amin. O amin ni angkol, amin, di amin sa itong mga anak. Ah, mananak, gawas na dayon, lakaw na dayon. Dili na mauray paagi nga matrain ang atong anak sa pagka-respetado. Kaya nga naman, ingon na ba dahil, respect is not innate. Masa ba innate? Kanang naana sa suludaan ba? Wala. Walay bata nga nanay respetar daan. Mo magani patakalagla dagan kun natay bisita mo kalit lag cross lay uday ato na lang buhaton siradaan sa kwarto kay wara ba ni mga takwa mo kinsa may mo train ni ana pag respect og tawo the parents kay dili man kuno innate wala daan sa sulod niya karon kun ang parents wala naghimo ni ana mudako nang bataa wa siyang kasabot takwa mo sa katungdanan sa ginikanan. So, ningon ng Bible, train up a child. Ang ato nang gitrain nila, moro na amin. Pero palingkuro na to sila sa Deuteronomy chapter 6, palingkuro ng tudluan na maunin na, na inganin na, dili mo mangawat, na ayaw yun mo anong pangawat. Wala tay time, mamuhatang lang instruction, wala po na'y respetar, mangawat na sila sa butang sa ilang isig katao, iyang classmate. Muna ng mga prominent kayo, silang Sebastian, o katong mga piniriso, mga bright kayo, but they were not trained. So mga ni Polanco, 7 years old pa kuno siya, nagsugo na siya at snatching sa usamis. Kaya yung papa kuno, nasakit, niya wasle palitang balo, siya pagkaon.
Isalir ang iyang primerong snatching. 7 years old siya, nakakaon siya. Unya, tudluanan man tatos ginikanan. Kani? So, kakuha mo? So, respect is not a need. Nya, naapoy sumpay ani, kayang responsibility sa bana is leader, dayon love. Insya, respect is not a need, as is love. So, kani sa dayang pag-igugma, ipadevelop sa dayan nato sa atong mga anak, nga mahigugma sila sa ilang kaugalingon. Kaya sa diyang nahigugma sa isang kaugalingon, sa iyon rasad nila pag-igugma, pag-express sa gugma, pagbuhat sa ilang gugma, nga to sa ilang igsuon, o nga to sa ilang maasawa o niya. Maunang kamo karon, kita karon, hilasan! Kaya po hilas, wala hilas eh ha? Nasayog buro ko. Murag hilas kayo, I love my wife. Uy. Pero pito na'y anak. Lainan tamo wear of t-shirt, I love my husband. Murag lain man. Pero, sa atong sulod, higog mabiyata, but we were not trained to express. O ba ninyo, magumod na lang, gumod. O, di sula gumod. Pagkahuman, inigmata, wana. Nahimo na dahing walo ilang anak. Pero wag yun naka-express, o I love you. Kaya nga naman, we were not trained to. Ang gitrain sa ato, amin. Wag yun tayo, ma, I love you, ma, may hapon, ma, amin ra. Usahay pag yun, ang lubot sa manok pag yun mo iba, ipa-amin. Bunalan, magdili mo amin. Nya, abis batang, mauragin na amin. Then, atutas love. Kanang respect o love, magkuyog, magduna, inig amin, pa, may hapon pa, pa, I love you pa. Wa mi na train, anak. Pero katungdana na to na, munang karon, hantun na nga minyo ta, mauwaw, kay tamo yung sumbana, I love you. Kaya huwag matalagunduan sa kumbalay. I love you, ma'am. I love you, pa. Wala, nag yun. O birthday, I love you. Bati. Kakuha mo sa kabati na to. Unang naani-ani, pag-revive. So now, it must be earned. And all husbands should remember that if your children do not respect you as the head of the home, your entire family is in trouble. God's leadership, stranded, is always set before us in love. The husband is to serve as leader of the wife, as Christ is the head of the church. That constitutes leadership of love. Out of Lord's direct us, lead us, make decision for us, and make responsibility for us in the spirit of love and consideration, and always maintaining a supreme interest in our good. The difference between male leadership in the home and loving male leadership. Oh, bantay na. Kristuhan mong tuod ta, then gisugo naman ta nga pag-lead sa family, na anasay angay i-improve. The difference between male leadership in the home and loving male leadership. Mauna sa niyatong i-aim. Not only leadership, but loving leadership. Is that when the husband is forced to make a decision that counters the desires of his wife and children, he must exercise his prerogative in love. Para ni sa mga bana ba, ano mo yung plano? Ako ba magong mga bana? Naibawa nilang sa asawang, ibaligya, na intra. Kaya ayaw mo pagwag, yun ang Bible nga. Wife, submit. Ito na, nahalin na. Hindi pa, kung saan naman itong panginabuhian ron? Abuhay on natin sa Ginoo. Ang wife, dili na mo reklamo kung ibaligya na ni mo. Pero mas nindot magunang respetaran ba? Na, mang, atong ibaligya ni Strat. Pero nga naman sad, nga mo diritsyo raman sad ka, ubaligya, nga wani mo siya panang hayri in respect and in love. Kaya wak man ta na train anak sa gustong balay, kaya ano mo, mulink na. Unang, ang gubot sa panimala, yung imong asawa, di na mo simba, mangluon na ni mo, kaya nga naman, wak man, di ako'y buot, ani ang pamuyo, di ay, hihi, mo, raman, di ako nagdaruhanan. Kakuha mo? So, muna nga, dili magin mo supak ang asawa, kung naan na mo'y dagko ng mga desisyon. Pero ang giwit lang sa asawa, kana na yung respect and love. O sige, baligya, ikaw ay akong bana, bahala ni mo ha, at palit bugas. Be, ipagawa sa binahin mo ha, magkalaki yun. Sige, bili, gugunin mo.
Muna si pastor may isang day, baligyan na ito ni day. Wow, ikaw good. Ikaw good. Day, palito na ito ni day. O sige. Pero bahala kas binuwan ha. Ahampo lang ta. Maura ganyan, ipangita na mo. Respect and love. Bahala ipaligyan pa mininiyo. Sayap na po din, no? Bahala ipaligyan mininiyo. Bitaw. Kakuha mo sa punto. Kami kong mga babae, muna pinagkaway buot nga creation para nako. Kay kami, tinagad mi sa mong ginikanan, gi-shampuhan, gi-pa-eskwela, gi-bista, gi-sininaan. Pero ino lang mi sa lalaki, I love you. Biyanay na naman mga magpapa, nga mga nagpadako na mo. Kaya hindi naman mag-I love you. Dadun di ka sa altars kami niyon, ah, dadi mi sa mong karton. Isto amo sinina gisud og karton bit-bit dai nasa ulan nasa abul eh nakigipon dai mismo nga laki. Amo nang gikalimtan nga si mama nagpadako, nagpaeskwela, nagpasulob, nagpabisti, nagpagwapa. Bikuyog dai mi kay giinan lang mi kay love you. Ang amo ra gyung gipangita ninyo is love and respect. Bahala na dagwa pa mi allowance tibuok bulan. Among trabaho tanan wa mi allowance basta na lang gyud love and respect. Pero mintras sing ana pa ang among bana, nagsige pag yun may consider sa family background, ah, gikan masagun ni sila good sa pamilya nga wak pa na save. Kaya ang parent style, ang parenting style po ni sa iyang papa o iyang mama, yung ani mang good. So, mo consider po ni anak. Kaya nga naman, because, ni believe me ninyo, nga naagid me, paingnan nga nindot. Samot na yun, kung i-lead me ninyo spiritually. Devotional, ampo. Sige dai, ato na iampo. Simple regard kayang babae. Pero kung man disorder na gani na, muna nang giingon diri sa first paragraph, nga mahimo siyang frustrated. Karong hapon, makatunan ni muna, nga nung ma-frustrated ang babae? Nga ano po ang lalaki ang anak? So doon na sa'yo pag sinabta na yun yung lesson. Next, I hope you get something. Selfishness has no place in the spirit-filled home. Sa garang awayan sa magtiayon is selfishness. Ako. Basta kadawo yun. Siya nagpirmi hunahunaon. Siya pirmi hukaran. Siya. Then ang asawa sad nga, o sa takay ba, o sa puyihang frustration, nag-claim po siya siya hanggugma o respetar. Selfishness has no place in the spirit-filled home. Kung ang inyong balay, murag, atong balay, murag dili kristohanon. Sa dihang nag-away na, selfie si mama, selfie si papa. Ang mga anak, mao'y na-confuse. Si mama at si papa, no? Kristohanon, pero among balay, murag walay Bible. Mayroon din ninyong anak, huhu, nanimba nami, sipit Bible papa. Sunod po ng anak, kabunalan mag di usunod. Pero frustrated na ang anak. Ang result, kung gihangyo ang mga asher, this is according to the book. Kung gihangyo ang mga asher, pag-aris at tubangan, ato ng asher, niyo din ang anak, tapos papa, nagsulob ang maskara. Nagsulob ang maskara, kay simbahan man eh, maskara sa pagkakristohanon. Inig, humanaan yung simba na mo ron, loay kay me. Ikaabot anis balay sa puto ni kay gutom. Mag-wild ni ron. Kay iyan na pong tangtangon yung maskara. Ngayon din ang anak, may tag si papa, simba lang pirmi kay magsulob siya maskara sa pagkakristuhan. Tingnan naman, dili puno sa Espiritu Santo ang panimalay. Maura man na. Ako salamat ko sa Ginoo nga naasawa ko pastor. Pero still, mayingon pagani ko nga doon, mura lagi kag dili karon kuan ay anong masukanon makausap. Kasi na yung mga problema, mugawas ang pagkatauhanon. So, dali na din kaya siya makabalik. Sorry, mang. Aw na, mana na yun. E kita pong mga asawa, ma-remind ganita, ayun, nagdaghana. Usara ka pulong, kung mahimo, ayun, nagbalik ka. Suko na sila. May ganit, ipaminawan ta. Okay. Ano talapit? The difference between male leadership and loving male leadership is that when a husband is forced to make decision that counters the desires of his wife, children, he must exercise his prerogative in love. Selfishness has no place in the spirit-filled home since he is human.
He may not always be right, but his motivation should always be directed toward the good of all. The husband's role of leadership, the husband's role of leadership is much like that of the president of a corporation. About kanang word nga life, pareho underline nun. Ang pamilya nato is more than a corporation. Pero tanawan sige, i-flash nun. Many employees work under him, some of whom, like his wife, are his equals, and some his superiors, at least intellectually. Andrew Carnegie used to boast that his success could not be attributed to his skills alone, but to the fact that he hired subordinates who were more capable than he. Would such an administrator dictate over superior people? Never. To gain their greatest productivity, he will allow them as much freedom as possible within the corporate structure, always considering their thoughts and opinions when making decisions. Similarly, a wise husband will consider that the feelings and ideas of the wife and the children as the latter mature. Many times he will concur with their arguments, but that does not in one degree lessen his leadership. On occasion, however, he may reject their input and render an unpopular verdict. Usay magkasayop, no? Munang ang bana, ang inyong leadership is life. And that is more than a corporation. Kami diri sa Maranding, kaluoy sino. Mauna ang style ni pastor. Usay mo gawas ang akong pagka-istrikto, kay istrikto man ang among panimalay, kaayo. But it is not very good kung istrikto ra kaayo, pero kulangan uglaw. Pero si pastor kabalo siya mo wither-wither. Unang, dako, sa grasya sa Ginoo, makaingon tingali ko, o dako-dako mignahog na human sa bulatong sa Ginoo. Kaya nga naman, si pastor dili niya tamakan ang mind sa bisagagmay pang mga bata. Mayon ang mga silang sariti, pa, asa kay maayo pa? Sa sinugdanan ako, kay gagmay pa man sila, doon asa kay maayo? Nga, natay iskwilahan, then mauni, ay, sige day, ang putana. Pagkadagko, hamon na yung ani, ang amaw sa mga anak, nangadagko na, mangminaw gina si pastor unsay may nila ni Awing, nila ni Charity, nila ni Ajing. Muna yung akong mga anak ron, nahimo silang ingonini, nagamit sa ministry, kay dili man sila, ino ni pastor, puyo, hilom. Makikommunicate yun si pastor, unsa na feeling sa akong mga anak. Kung naa sila sa sorrow, hala, naa si pastor. Muna nga, kay ang pagkapapa is life. It is more than a president of a corporation. Administrator. Yes, tuod, nag-hire ka mga bright ka idea, daghan ka ng talent, pero hinumdum, ikaw to'y administrator, ikaw to'y labaw, but do not be insecure sa imong pagkaingana. Nga siya, suma cum laude, unya ikaw, cum laude ra, dili ka mo hire, suma cum laude, inalan, average sa akong hire, kaya malabuan niya ako. So, kung wise ka nga president, mag-hire ka mga brilliant, kaya naana sila yung mga potentiality. Nga wa nimo, di nimo mahuna-huna, pero imo silang mamanage bisag inga na ka-bright. Hey, daghan kay tag mga anak ng mga bright pa nato. Pero daghang mga anak na nangausik ang ilang brilliance. Tungod kay ang leader, ang papa, di kabalong handol. Pero salamat sa Ginoo. Ako lang yung gamito nga makita ninyo nga illustration. Why ang akong mga anak nagamit sa ministry? Wala sila ng luod nga ng lupad. E nga nung mga anak mang lupad, eh, siyempre, ang itagyo, mabuhi sila diha. Pero, kami, kay mamay mong gitinghong, ang minister na yun, naihipang abrihan ang Ginoo. Dahil si pastor, panahon na gani nga mawuri ang mga anak, na, mauna ni atong gidesisyon nga mag-ministry mo. Kabiya mo na ko, inahan nga, kuyog mo na ko. Pero na-decide man mo, nga mukuyog mo na mo ni mama ni mo. Ala, sige, mag-pray ta sa Ginoo, matagbo na sa pag-Ginoo. Unang kaluoy sa Ginoo, lahi may nga kami nga pamilya, wala na mo gitrain ang among mga anak from high school hangtod college nga deprived children. You know what is deprived? Kana bang hinikawan ba?
Kaya sa panahon sa wala mi, mayon des pastor. Okay, ato na yampo na. Ikaw, sa may imo hapon. O sige, ato na yampo. Pa, may eskwela ko sa Amerika pa. Ito ko may eskwela sa music. Nako, ko. Nako, mantay anak, kwarta yung taon. Kapubli na to. Pero si pastor siya, nak, ato na yampo. Matagbo na mag-faithful lang ta. Mauro gina kang pastor, mag-faithful lang ta. Bisag mo sa kadagpong dreams sa imong mga anak. Father ka nga pobre, father ka nga murag walay resources. But when you take the lead, ato lang na yampo. Ang una nang maguroy ni mo, sa mo yung katulang iyan po, is your wife. Ang wife na dahil mo, follow up sa imong mga anak, sa mga detalye, na, ingon ba imong papa, nak mag-ampo lang. Kinsa may hero ni anak, it is the wife, the mama. Pero, from a leader father, from a loving father. So, now, here, dinira ko po to. Dinira ko po to. Kamuna ibasa niya ni. At least, nasugda na tambo sa introduction. Ang akong ipabalo ninyo is money. Have a humble heart, teachable heart. Lord, i-accept ni mo nga, si mama ni Ato, dili pa Kristuhanon. Oh no, si lolo ni Ato, dili pa Kristuhanon. Ang mama ni mama, ang papa ni mama. Nga, si lola po, dili pa Kristuhanon. So, dili good perfect ang ilang leadership. Dili ko mukupya ni ato kay kulangan na to. So I have to complete my knowledge about parenting to the children in Christian way. So muna, kung na'y mga seminars, na'y mga couples, tambong mo kay dugang na sa knowledge. Then mabasa pa yun mo ang Bible sa Book of Proverbs, unya ka ng mga preaching, inyong paminawan, i-apply good kay aron makalid ka in leader ka nga bana din in a loving leadership. Dili lang po loving leadership sa buhat, kundi in words, na pinangga ta mo. Si pastor mo, pirmi ginamo, na pinangga ka na. Ining mag-word restarity, bisag sa kakapoy, ang buhato ng pasok, gaksunay na restarity. Ino siya, na pinangga ti ka na. Wing, pinangga ti ka, wing. Jing, pinangga ti ka. Muna si Ajing, mahana na akong tagminiya o kami niyo na unta, pero gakso na ganyan siyang papa, ginoon siya, nak pinangga, tika nak, mayon din siya, ajing, huh, ahaka ko makabanag parehas di, sa ni papa, no? Muna nga na, ajing, nag-30 na wag na kita pagbanag, kasi pangita. So man, gusto ka nga, mahimo kang ideal sa imuhang anak nga babay? Exercise leadership and a loving leadership. You want to know more kung unsa, giunsa ni mo imong asawa, o napabaka sa gugma, na i-checklist. Dayon, kung gusto pa jud kang mahibaloon sa Jude tinuod ng Kristohanon nga gugma, you read word for word what is love. Kung maulaw ka nga nayong banag at tanaw, ay mga asawa at tanaw, hala, dito's tago. At sa banyo, ibalo na sa banyo din. Subdivide word for word. Then you ask the Lord's guidance and wisdom. Lord, give me wisdom, Lord, kung saan pag-apply nini. Give me a humble heart. Why? Kamu, mamauli na ta. Pero ang atong mga anak, nagpaingon pa. Kung di kita mag-usap, ang ilagya pong makaplagan na to, mao ang katong kinaraan nga style, nga dili, pinagigugma. Nga express love, express nga leadership. Let us change. I hope so. Ang Ginoo magpanalangin na to. Wala pa. Everybody stand please. Sir Dex, kindly pray for us. Let's bow down our heads and close our eyes. Let's pray, Lord. Salamat Ginoo aning kahaponon. Mag-continue mi Ginoo og paminaw sa lesson Ginoo sa Christian Home. Tagay Ginoo kaalam sa mamruena. Kami Ginoo nga mga naminaw karon, nagpray ko nga magpadayon kag panalangin Ginoo nga among sabton imong pulong o God. Nagpray ko kanimo Ginoo ang Holy Spirit magpataliwala Ginoo. Kuha ang katulgon, kuha ang kaigang Ginoo. Ikaw Ginoo mag-control sa matag usa Ginoo. Lalay ko din mong alam, among iuli ang kanimo at ang dugog himaya. In Jesus' name, amen. Amen. Palihog, mang lingkod. Thank you, Sir Dex. The title of our lecture this afternoon is God's Original Intent. Ang akong intro, dihay niyo makita sa notes, The Brilliance and Substance of Man. Kining akong lesson doon kung ang imong pag tuo sa Bible, midya lang, di gyud ka ani makasabot. Pero kung imong pagtuo sa Bible,
is totally inspired word of God nga bisag kudlit adunay kapuslanan, makuha gyud nimo ug masabta nimo nga maudi ni ang uri, maudi nang ing anak ko nya ing anak pod siya. Now let's start. Ang brilliance of man, ang pagka-bright sa lalaki. That man was created in the image of God. Ang tao gihimo nga sama sa panagway sa Ginoo. That is original. The knowledge of, number two is, the knowledge of God was breathed into the man. Ang humanya giporma ang tao, pinaagi sa abog, dili na siya magic-magic hang away, walay mensahe. Pinaagi, humanya giporma ang tao, gikan sa abog. Iya kining ginhawaan, gi-breathe into. Sa ano, kainumdaw mo, magpatamban mag-albularyo, nga huipan ang inyong hubon, unya ang gahom niya na nas imong hubon, niagi hangto naayo ka kagi huipan ka dito, diha nga concept nila gikuha, manang kamong na bulhutan o albularyo, Jesus name, huwag to'y labot, wala na gahom ang yawa sa inyo, kundili ang Ginoo mo ay gamhanan. Erikan ninyo, kaya buong lang mong anong supakiro kahit tas pulong sa Ginoo, kaya nabulutan dahil sa una, ignorantly. So, the knowledge of God was breathed into the man. Man ang atong isugutan ha. Then, ikaduha, the laws and responsibilities was given then, there, such as, ang lalaki gitagaan siya og dako nga katungdanan, which is the Garden of Eden. Tanawon sa nato ning gi butang ni sa imuhang katong pagkatawing nanawing wa diri maklaro, so wala ni mo nakuha. Ang ako untang buot nga ipasabot i-drive diha nga ang tao lalaki giform gyud nya as a whole gyud nga tao pag humag tayhob sa Ginoo ngadto niya nahimo siya nga kalag nga may kinabuhi kana lagi kuhaan niya wing. Dayon si Adan, okay, may nine narration kusog. Okay. But he had no companion, no one to help him. So God caused him to go into a deep sleep. Leaving no mark behind. And from the rib which God had taken from man, he made a woman. So, diha ra. Ang ako lang punto is, unsa gyud ang naas sa lalaki, the brilliance and the substance of men. Muna ang, in the Garden of Eden, they were given responsibilities and Adam was given responsibilities and duties. Mutong giinan siya nga, ang Garden sa Eden, imong atimanon, alimahan, dress and keep it. Ikaduha nga naghihatag sa lalaki sa Ginoo ngadto diha sa Garden sa Eden, ownership and accountability. Munang naa sa mga lalaki ang ownership and accountability. Manubag nakapanag-iya o unya manubag gagiunsa na nimo. Ikatulo, 1-2. Exercise right and privileges, rights and privileges. Ang rights nila nga makakaon sila sa klase, sa tanan, nga prutas, gawas lang atong isa, nga dili sila magtrabaho. Rights and privileges. But, ang nahitabo kay pinagi sa babae, miagi ang sala, pinagi ni iba, pero, dito sa Garden sa Eden, adunay gitawag og due process.
Gipalayas si Adan ug si Eva sa garden sa Eden. It was not cruelly driven out, but it was a due process. Ang kaning due process din sa yuta naana ni sa garden sa Eden, nga gitugutan usa ang si Adan nga makarason o makaangkon sa iyang sala, usa sila gipalayas. Giingnan siya, Adan, Eva, hain kamo. Og niingon ang niingon sila. Og sila nangaulaw mi, di ba? Nangaulaw mi og nanago to sila. Pagkahuman ingon ang Ginoo, gikaon ba ninyo ang bunga sa kahoy? Sa pagila sa maayo og dautan? Kanang babae, Lord, but sabot, ipadra, nae na due process sa unang panahon. Hangtod karon naa ni sa ato. Manang kitang Kristiyano kung makasala ta, dili ta hukman dayon sa Ginoo. Naapag yung mga paagi ang Ginoo usa ta niya pabayron sa atong mga sala. Now, so balik ta, the brilliance and substance of men. Introduction lang na, then arita sa number two. Number two ng introduction, God's purpose for creating a woman. Ang purpose sa Ginoo paghimo sa babae, maura ni God's purpose for creating a woman to be a help meet. Genesis 2:18. And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him and help meet. Dili help meet ha, kana helper ha, dili helper. Help meet. Unsa may meaning sa help meet? Help means to aid or to assist. Meet means to surround. Help meet means to surround with aid. Maunay original purpose nganong naay babay. To surround, aron magpalibot lang siya with aid nga willing or ready siya nga mo assist diha sa iyaha nga bana. For man's, then ikaduha nga purpose sa Ginoo for creating a woman is for man's pleasure. Nga niyon siya, this is now bone of my bone and flesh of my flesh. Ladies, bisan unsa kanato ka bride, gikan man ta sa gusok, murag a portion lang ba, nag-imagine ko ng litson bitaw nga baboy, maghuha ka usa ka rib, kay lami man ang rib kit-kiton, then mauna na usa ka rib, just a portion from the man's ribs. Og mautoy iyang gikuha sa Ginoo, dili na siya magic-magic, so gilano nga, wala buti pasabot. Para lang yun ang purpose to surround with aid. Kaya nag-uul man si Adan, gilaayan, looy ang Ginoo. Then ikaduha, for man's pleasure. Muna ang mga babae, dili ta angay magsiglaag-laag og aha. Kay we are man's pleasure. Ang Muslim, maoy nag-preserve sa ilang kaugalingon nga dili sila mahimong mabugal-bugalan. Nakasabot sila nga they are man's pleasure. Kita nga mga Christian kunuhay, unbeliever o unbeliever o believer, non-Muslim, danghag kay ta. Muna kitang Kristuhanon, ibutang balik sa garden sa Eden, ibutang sa atong mind, we are man's pleasure. That is why dili ta magpatakag laag-laag. Munang maripan ka, maupanguyaban ka nga dili timing, mapangasawa ka nga nanaday siya asawa, kay nga naman, wak ka kahibnumdom nga man's pleasure ta. Kung man's pleasure ta, we ought to put dignity in ourselves nga dili ta makadamage og lalaki. Munang gimatch kita, man for a woman and woman for the man. So ang babae nga magdanghag, madakpan na siya, and ang nakadaot na gano'n is pride. Gusto magutang babae na daghang maibog na to. Pero which is wrong, magabaan po ta. Magabaan, tango, laag-laag. Ang design sa Ginoo na to, kay bawat ang pleasure ta, reserved pleasure. That is for a husband and wife's purposes. Then, this is now bone of my bones. So, kasabot na mo. Ang beauty na to, mauna, ang atong brilliance, kung unsa ta ka-bribe, sampaog,
Maxima, humans cum laude, magna cum laude, summa cum laude, napugay maxima. Na may maxima nga award na kuhan sa nahatag sa MSU, Mindanao State College sa Marawi. Classmate ato among workers sa una, pero mao lagi na, maxima, pating bright tag yun. Uno, sa pailabaw sa uno ka, no? Nga grado. Pero pag abot og third year, musata sa first floor, second floor, third floor, magsigihap sa mga room. Suruyon so, ganyan yung mga room, yung ipon. La, ato na po sa second floor, yan na pong ihapon. Moratoy bright nga nagsig, di katimaan, nagsigilag ihapilag ka book room sa Mindanao State University, Marawi. Muna yung itawag kong maxima. Bisag maxima pa ka, imong bana is average or 75, pareha ni digong. Still, our brilliance cannot compete with men. Why? Because they were breathed into. Ang ginhawa sa Ginoo mo ay ginhawa nila. Ang ato, unsa ra man ta? Diri ra ta o. Kutsilyo ra gigamit niyo, sigamit sa Ginoo diri, basta kay gitan ra ta diha. Muna, mag-challenge yung kupermi, kaganina sa buntag sa akong lesson, ay challenge yung nga mag-lead yun mo sa inyong wife, kay aron mo gawas iyang potentiality in continuation sa iyang papa, dayon ang inyong hapong anak, malid po ninyo nga insaktong leadership, mugawas po ang potentiality sa inyong mga anak. Dili, mapriso, mga bright taon ta, mga talented, pero to as prisoan because there is no parent that was developing them in their home. Now, kumbinsido na mo nga unsa gyud ay ang lalaki. Di lang yun na nato sila hilabtan. Ano, bitong namana kaniya? Sagda ilang na siya. Sagda ilang, naaray movement ang Ginoo niya. Sagda ilang sila. In every aspect of life, pasagda ilang na sila, kahibalo na sila. Then, wait lang. Now, let's go to the reality. God's original intent for man. Unsa man gyud ay original intent for man? Wala pang babae na nang lalaki. Dako kayo ang scope of responsibility, which is the Garden of Eden. A. The male personality. We will study about the male personality, which is Adam. This is very real. Nakadugang unique wisdom sa pagsabot na ko ni Pastor. So wherein the blessings of the Lord na nakita na ko nga nakapales yung maayos among away-away di pa rin siya gamay kay nga nam yun na dagko na kami nag-abot kani dagko kaning tabang. Man has a subconscious need to dominate his environment. Bantayin na ng word nga subconscious. Ang subconscious is naanadaan sa sulod nila. Nana sa suludaan sa mga lalaki nga mo-dominate sila, mo-dominar sila, muhawak sila o muhawod sila o mumando sila sa iyang environment. Diin man na nakuha in the Garden of Eden. Nagiina ng Ginoo. Naa kay dominion Adan. Ako ning ihatag nimo ang dominion sa garden sa Eden to dress and to keep. So, maunay katungdanan sa mga husband to dress and to keep. Wala niingon nga pakaunon ang asawa. Kaya nga naman, automatic na makakaon yun bisag unbeliever. Ang importante yun nga mo lead, mo exercise yung leadership. Kaya dako giday kayo ang kausa sa inyong kinabuhi. There is your wife and there naapon mo yung mga bata nga nga nyo i-develop plus the helper within you. But leadership, naapay daghang teknik ang leadership. Nga which is angay na sa din yung kamakatunan usa may technique sa leadership. Usa nga technique sa leadership, delegate where appropriate. Kung pwede na nimo nga ma-delegate nimo na nga trabaho, ma-delegate nimo lain tao ayo ipitrabaho si imong asawa. Day-day kanang ikaw na lay tiglabaha kay si Mrs. na koy lain ipatrabaho. That is leadership. Delegation. Usa sa strong nga leader nga quality. Leadership quality is a leader knows how to delegate where appropriate. But sabot, kinsa to'y makahimo niya na, ipahimo niya. Ayun na lang sa imong asawa kay na may lain. Niya day, kuyog-kuyog lang kanako day ha, siya lang ana. Yung asawa, yoho, amen. So,
Unsay na ani mo ang imong bana makatan-aw pag unsa pa may maayo ani akong asawa? Kakuha mo mga buta ko pasabot. Ang Ginoo maglamdag ninyo ha, di na ko madetalig maayo. Basta kay bayran jud kas Ginoo kon imo ning buhaton mga husband. Na naman ninyo pero wala lang tayo na develop sa pagsulti o pahinumdum. Plus na pa jud ang Ginoo ninyo, gamay na lang jud kay kog ipuno. Dominate. Okay, environment. Unsa man ang environment? Ako lang ni mention ninyo, which is bisan sa ako, ikatulo na ninyo na ng lesson, pero I forgot. Pero sa dihang naghilak ko sa suok, naghinumdum ko ni ini. Kaya nag-review ko sa lesson para sa couple, which is ako ang nakabinipisyo balik. Ang naitabo din sa amo. 2 weeks ago, tingalaman ko nga, sa una si pastor kung gamay ganing offering na mo, tawon dahil niya tanan, ali mo. Kinsa may nakapagamay sa offering nga, nagsatanisim diri. Ano din na niya? Ikaw, kayo. So, ma-check up na ni pastor. Ikaduha nga Domingo, gamay good gihapon kayong offering. Na, mayroon din siya babag, naigay babag. Pero karon nga mga tuig, karon nga mga bulan, gamay mong offering, wala na check ni pastor. Unsay akong gihimo, ikot na ay satanisim din he. Niadto ko dirito sa likod 12 o'clock. Unya, ang nangaon pa din is amo 75 ni kabuok. 75 ni kabuok ngaon pamahaw paniudto pa ni hapon. So kun walay blessing, di diming kakaon og kabalo na mo na simbahan. Pag agin ako dito, ang mga Bible student, katunga na nga hon. Supos magdungan unta na. Pag atun ako dito, tuwa dito yung staff nga naghubo, niya dili iyahang balay. Tapless ba? Pag abot na ko dire, imbis mga hon unta to, ang katunga rin nga hon, tingala ko, anong katunga rin, dire di ay, natuklasan ako, nagdula o dama din, abo nagtapok daghan kayo. Ang akong gihimo, gihapak na ko ang ilahang damahan. Mao din ni babag sa panalangin, patirang kita na ko ang sani? Ang damahan lagbot, pwede yung kuyawan nila, ilong ka isla, nagawas. Abi na kung malipay si pastor sa akong gihimo, bantay na rule number one ha? Kudong, ang ilang giingundong nga, ing ani ko ng atong surroundings, mao din ni, muna daghan ni babag sa panalangin, akong gibuhat mo ni mauna, si pastor nagpusmod. Na naog sa silong wa yun siya nalipay. Apin akong nalipay siya nga, ako siyang gitabangan. I operated illegally. Illegal na akong pag-operate. Mura ko ni PNP ba, illegal ang operasyon. Ako to ay nasubo, nihila, human na itong ibuhat. Ginaluya ko ni Saka Kustas o gikasabaan ko ni Pastor. Pagkaugma. Yung ano man akong bana, di man yung managad na ako. Naunsa ka niya? Wadyo yung lamay. Labon, magkinatawaan na yung manmiyana niya. Naunsa de ka dong? Naunsa de ka dong? Ngano de ka? Ngano de ka? Putay sa, mau na gini. So, mau na dayon to, nga niingon siya, ikaw day, nga nung wala mang kanisultin ako. Patay. Imbis ako'y hapit na bughat, ako pa yung hilak sa kasuko, ako pag yun na fire out. Ningon siya, ayaw nagtudlog seminary ha? Kung mao na yung maklaki, ayaw nagtudlog seminary. Di nasubo ko, ano manilo? Imbis ako, ano siyang gitabangan? Ano manilo? Hala ni hila ko, subo juga iko, akong gitawag silitalit, murang mamatay na ko anilit. Wa na ko'y pulos. Pag-review na ko, diri, mao ni. Kaya nga no di ay, the nature of Adam nga gihatag sa Ginoo nga gi-breathe into, hangtod karon wala na nangawala ninyo men. Naana ninyo. You say amen kuno kung nakasabot mo. Ang akong gipasalamatan sa Ginoo nga si pastor wala nagpadaog nako. Bahala nagiya kong gigasto. Muhila ko, bahala na iyang gigasto nga di ko magtudlo sa seminary. Kay basta di ko manghilabot nga ingon ni ato. Ang iyang sultin ako, nananghita ka na ako, dahil mo't akong gipahibalo. Ako
padugay-dugay, masagugagod niya. Mauna na, daghan kayong mapagpanalangin. Pisan pa, pisag na nga unsa na sila. Ayaw ko ganaa. Kanimoy nakaparemind ako. Ladies, are you reminded? Ila na. They love to dominate his environment. Gikan sa kanto, unsa nakadako yung property, iyahagi ng dominion. Sama kang Adan, nga more 500 miles ang iyahang vicinity, dako ang iyahang dominion. Pero kaya to niya, kinaamang Ginoo. O ang trabaho sa babae is just to surround with aid. Ayaw pang hilabot. Kaya nga naman, bright ka, paabot niya, kagikan natas gusok. Pisa kung sa kadako na kong accomplishment, igor ang tamot yabaw, basta mo exercise na gani ang husband sa leadership, luha aray ato. Pero human niya na, i-comfort trakas Ginoo. I was comforted. Imo kay nang usbon na frustration yun ang atong madangatan. Next. Adili pa next. Napa? Man has a subconscious need to dominate his environment, meaning woman loves to dominate people. Ama o yun? Hilang kukugod. Wala na diha. Nal? Oh. Man loves to dominate people. Kita mga asawa, munang himantayon kay ta sa mga sako sa balay. Sikuan ba, sikuan ba, sikuan ba, sikuan ba. Pero kana sila mga laki, passing. Pero naminaw na sila pero nag-observe. Kay we want to dominate people. Dili man ato, sa ato man ang bana. We are just a help meet to surround with aid. Woman takes on relationship. Woman takes on relationship. Kita, nganong gitabangan to na? Nganong gihimo to na ako? Ako na ginigihimo perfect example. Kay si Pastor Manggod, lipong na siya. Nasa ko'y rason. Kanikaduha o, takes on relationship. Naluoy ko ni Pastor, kay malipong siya, di na gani ka drive, nakinala na may driver. O niya, plus i-add pa niyang problema sa kalibot na tsulukoy kaayo. O niya, help meet mangha ko. Sumutong gihimo na ako. Sakto ang akong una-una. Kaya nga naman, ang akong gi-take care, ang mao ang relasyon naman ni Pastor, nga di siya masubo. And I must be a helpmate. Pero illegal ko. Correct, no? Antod karon ako katudlo seminary. Nga naman, gitang-tangan ko. Mura man ko gidisiplina ni, mura man ko anik si Malkus. Ado, alasad ko naman, Gus. Ingnon sa niya kuwane, balik na kaday. Balik. Aroy, may tagdili, no? Women takes on relationship. So, ang akong kaluoy di niya, dili data ang ay maging anak, kay kaya nila na. Bisan pag himatyo na sila, basta wa sila niingon, atima na to day. Pero mayo sila, atima na to day, atima na to ma'am, o diha na ta. Grabe, no? Men, however, likes to dominate things. Ang mga lalaki kuno, they love to dominate things. Mas caring pa og things ang mga lalaki, kunin mo nang mabantayan. Kinsay naghulam din sa, kinsay naghulam, mo na diri, kinsay naghulam. Ngano akong tinidor, duha na lang ni kabuok, ngano ni? Because they love to dominate things. Kay mauna sila, originally created in the Garden of Eden. Katong gitayhop sa Dios nila, mauto. Men like to dominate his work. Ang mga lalaki, gusto silang mo-dominate sa ilang trabaho. Ayaw hilabte. Sa inyong balay, di ba ang mga lalaki, hugaw man ng ilang style? Kay, kung ay mong lalak, imong bana, carpenter, naana siya yung mga things, nga mauna, niya ikaw mananahin, apo kay imo. Ikaw maestra, apo kay imo. So sa inyong balay, because they love to dominate his work, magbahin na lang mo. Kaninga corner, love, imo ni love ha? O ako nila ba, mayroon ang bana ni mo. Bisang pag-unsa ni kakaguliyang, ayaw ni i-arrange. Kaya kung imo ni i-arrange, mabawon na kong pangita, hain tong ako, hain tong akong gamit. Pasagdain na siya. So ayaw na lang pakig-away, ayaw nila siya sawaya. Kaya iyang maning environment, ikaduha, dominate things, niya dominate his work. Kitang babae, din ang tamang hilabot, aron, hana to din akong angkuhan, akong screwdriver. Abi ni mong nalipay siya nga, nang limpyo ka, nang arrange. Nasuko na siya kay imong hilabdan niyang butang. Di na siya katoltol. Grabe, no? Niya, may ingon naman dito. Ito, hugawan kanda ko. Oh, kay sa inyong balay, hugawan man ka. Apil na itong balay. So, mo nilabot. Nagpuyo na mo diha.
Because they love to dominate his work, his things, and next is men like to dominate sports. Munang mas daghang lalaki nga mga sports player. Kaya nga naman, gusto ginasag leadership, gusto ginasag mo dominate. Not only sports, but men like to dominate a hobby. Nagin na sila'y hobby. Ambot, unsa imong hobby. Natungod na imong hobby, gisamukan imong asawa, gipanlabay imong mga things. Which is ayok day, kaya nga na, wa di ay mi amo. Grabe, no? But the modern day kuno, but the modern day man have changed into wanting to dominate people because that is the only thing he has left. Munang karon ang modern day kuno nga mga tao, which mugamito na lang natong humanism, mo-dominate na lang yung silag people kay ayo na ibabay ra bang mo-dominate? Kaya nga naman, mauna lang kuno ni nahabilin nila. Munang sa amo din he, kung dili pa tingali na knowledge nga gidugang sa Ginoo nako kanunay niya ako ni hawod aning simbahan na wa ko knowledge ba mayon lang tes pastor sige day bright pa man kan ako ikaw lang ana tanan igo na lang kumuwali ni ka morning ini ka igo na lang kumuwali sa pulpito la ikaw na ana tanan diha hala naun sana. Ang buhato ni pastor, mag-play favorite na lang siya. Ali biloy, favorito man ti kabiloy. Ali biloy, kitay inilutay diri loy. Ali loy, kitay dug loy. O ali loy, dungan tagkaon loy. Ali loy, sakay tagmuntiro loy. Kaya nga naman, wa naman siya laing malif kay dominate. Kaya di naman siya ka-dominate na ako. Kaya ang mga things na naman ako, ang tanan nga nasusubalay na naman ako, ang loyalty, mga bata na naman ako. May na sa ali loy. Ug daghang mga wife ni anak kay nga ana ron. Oh no, yes. Og daghang mga husband nga nag-play favorite na lang sila para na lang sila mo survive niining yuta mintas upos na namatay kay dili nila kaya ilang asawa. Unya mura ra bag maghari-hari ta mga asawa makalahutay ta. Unya naara ba tay success? Penting sa baka ikaw akay trabaho, ikaw ako na malit na imo sinina, manumboy pirya gaba. Munang nindot yung kaayo, munang niingon yung kung nindot yung kung couple, kaya nga no, the husband mo ay nindot nga beauty suits balay. Abi nilag lisod paglid, sayon ra, mangayok ka kaalam sa Ginoo. Then the wife will take care of the home, or the wife will go out and find money, and the husband will take care of the home. Sige na lang day. But, naira ko nga but, underline ng but still noon. But still, the man has a subconscious need na ana sa sulod gaumindo na matay pre akong asawa pre under gi ko pre. Matay pre. Kunang dinhin lang ko sa inyo ha pre. Akong asawa to gawile. Ya balay baptis. Balay kristohanon. Ilom na lang. Inigabo sa simbahan, aktibo kayong asawa, pero ninyo nang Ginoo powerless. Kaya nga naman, our power diligikan sa asa kung diligikan sa tumbana. Wives, our power is from our husband. Ang ilang power is from the Lord. Mo-play ganit ka ninyo taa, separate sa imuhang husband. Naglakaw ka nga powerless. Huna-huna na nato, nga natin accomplishment. Pero makita ni mo sa unahan, the children are not so successful spiritually. Makita ni mo ang effect. But still, the man has a subconscious need to dominate his environment. Yes, nagkuyo gihapon mo, pero mangyamid na, may ngugunay couple, di na mo appeal, kaya na-sense niya nga under siya siyang asawa, wala siya gahum. Munang, may ngugunay pastor, this is a very good number of people today. Manas pastor. Eh, yes, salamat na yung mga bana. Ang uban, wala nang anhi, kaya nga naman, because of that reason. But if they only come, they will be enlightened. The knowledge will be added to them. Genesis 1:26, iran through ran ang verse nun. And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him and help meet for him. And God said, let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea,
over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Asa mang asawa diha, wala oy. Nag-agree pa lang na ang Father, Son, and Holy Spirit nga, let us make man in chapter 1. In chapter 2, usa paghihimo ang lalaki. Pagka chapter 3, huwag ang babae, gihatag sa lalaki. Pagka chapter 3, dito na, nagbungkag lapinig na sila. Next. Practical suggestion. Sa underaning man has a subconscious need to dominate his environment, na practical suggestion to avoid chaos in the home. Kaya di man na gusto ang mga laki nga tagaan sila o sulti, instruction, kaya di man sa patudlo. Ang buhaton kuno sa babae is list on paper that chores you need your husband to do. Alang-alang, buslot imong atok. Ikaw di mo katkat dito, lipay ka sila, katkat ka dito sa lagahigda. Kung nabuslot ang atok, pisamay mo ayaw anak, ang asawa, ang bana. Oh, mayon ang bana, sige day, katkat dito day. O yan, di man na sila gusto mandaran. You list down the chores you need your husband to do rather than giving them verbally. Kay tingali, di sila ganahan sa tuno sa atong voice. Ilista lang. Parehas na ko, mag-imo kong listahan nito, dong, dako pa kayo kulang atong lot. Dong, mauni. Ibutang na ko ito kanina, bakod bibitaw niya ito, dito, ang index card. Ibutang po nagtuna ko akong mga prayer request. Kaya nga naman, night time nga ang atong tingog, hait para nila. Di sila condition nga maminaw sa atong tingog. Number two, decide who will pay the bills. Kani, ang awayan sa magtiayon. Decide who will pay the bills and run the finances. Provide an allowance for the spouse and then don't discuss money. Ang pinakakontra sa lalaki sa panimuyo, kanang hisgutan sila kwarta. Discuss. Doon kasi mo bayan sa kurente ang church o ang school. Dahil kung gigamit sa church, ang church. Kung gamit sa school, school. Doon kinsay on. So, doon asa tag-ibayad sa Montero. Doon asa tag-ibayad sa Yuta. Agree. Doon walay kwarta doon. Kaya gamay ra ang atong offering. Mag-pray ta ni Ana. Peace. Unsay ilihanan sa babae nga naay kwarta daghan tinaguan. Magsige ingon, wala na ikwarta. Ma'am Susan, sakto ni? Magsige na ganag-inyong asawa, ingon, wala ikwarta, wala ikwarta. Wow. Naan, nagitaguan sa pitaka. Kuhaay ang pitaka, idagan gani, di mabaw gukod. Kaya ang tinuod nga wala ikwarta, hilom kayo na, nagampo na. Number three, let your husband organize his own space the way he desires. Kung sa may yung gusto nga space. Kung sa may yung laihatag na niya. Next, list every household chores and decide who will do it. Ah, kanina pong trabaho sa balay. Okay, sa'y magluto. Ako may magluto rin, basta morning. Inig ka o to, ikaw. E dugayan makamatag morning. E dagan pa kayo mag-ritual. Ala, sige ako yung morning, ikaw o to. Inig hapon, o ato ng helper. La, decide. Aron nga, di mo magtulod-tulod. Kinsay mo laba, kinsay mo limpyo sa banyo. Ang uban, naib asawa, lipay kayo, kaya ningon niyang bana. Dahil basta ganing Monday, ako yung general cleaning sa banyo. Wow, lipay sa asawa. Volunteer ba? Pero usahay lagi, ma. Di matabaho, kaya nga naman, nag-basketball. Sagday lang na sila, wasa kaniyang ko na siya. Kung hugaw ng banyo, dili mo sa layaha. Hugawan yung banyo, day, aha. Mas nindot, mang budula. Sige, pag-basketball, diya sulod. List every household chores and decide who will do it. Then stay out of each other's domain. Kung dili na nanimo domain, ayan na, ay pahilabot. Grabe, no? Oh, it takes daghang luha o sa patamakatunan eh. Pero bright mo nga mutimaan, automatic na namusodir eh. Gamay rang away ninyo. Basta, this is a fixed knowledge nga inyo ang nadunggan ron. Munang ang bright, maka-perfect, ang bugo, zero. Next, man defines himself by his work. Yan na po. Kung ang magtiayon ko no, usa ka pula nila nga nagtrabaho na ang banadaan, na nagtrabaho daan sa DepEd o kumpanya ba, nga, gikasal ko no sila, after 1 month, nakita ang sa higala, oy, bro, kumusta man? Kumusta ang bagong ninyo? Ah, okay raman? Ang ako ron ba? Ang akong trabaho?
dili na sila mag dili nila big deal ang relationship o katutua kay ilang paminaw ato. That is just a part of their life. Happiness nga to sa ilang asawa, pero ang ilag yung mind is work. Work yun. Trabaho yun. Man defines himself by his work. 1 Corinthians 11:9. Balihog ko nung nag-run through or mabasa nila nun. Ah, sabta nga verse. Wala tagihimo, wala ang lalaki gihimo para sa asawa. Kundili ang asawa gihimo para sa bana. Sa ato pa, wait lang yun ta, gano'n sa ata gamitun. Wait lang yun ta, gano'n sa ata pabuhaton. Hayahay ba ang taong papil? Kung makabana ka, nga nakahibaw sa iyang rule. Kung ang inyong mga anak makabana o nakahibaw sa iyang rule. Pero kung magkasayob, sige lang. Kaya nga naman, di pa na siya final. Basta mo na yung original. Man has never defined by his marriage. Aha. Ang ubang mga asawa, detalyado kay Israel. Basta kayo mo yung mga minyo, bagong minyo, bagong kasal, i-detalye na silang amiga. Pero ang mga lalaki, di ka kadungog mag-mention na ang ilang hisugutan, ang ilang trabaho, ang ilang accomplishment. Bot sa bot, mubo, ragyo kita utok yun eh, mga babae. Masuko yun ka na ko ron, basta di kang udawa sa pulong sino o ngayon nga na di eh. But para na ko, maunay akong moto sa akong kinabuhi. Surrounded ko 8 ka mga boys, karon nangahimo na silang mga pastors. So makaingon jud kag strong ko nga pagka girl sa among balay. Pero sa dihang nabana nako si pastor daghan kay mig-away. Adjustment period hangtod pas 15 ka tuig. Pirmi mi mag-away kay naagi. Ikaw squatter ako ka gikan. Kami kay disiplinado nga pamilya. Halag yun, away. Pero hangtod nga si ako kay ang naagi sa ko is I have to read one book per month. One book per month. Kaya mo nang, kung naam tingin ko yung edukasyon nga nahimo, it is more from books. Diligitan sa tao nga akong ka-istorya, ka-converse, but more from Christian books. Muna, di na ako na-edukar o akong gipaning kamutan nga ma-apply na ako. Muna, ang among pamilya, mao'y nabulahan. If you wife, mahilig mo knowledge, ang imong pamilya mo'y unang mabulahan. Pero magsigilag at pangutkot anang mga kubal diha sa inyong sinilas, kot-kot anang CR, ligyo ka mabasa, walay kay input nga maayo. Masuko lang noong ka kay tataw-taw na inituno ba na nahugaw na po. So, it's not good. God gave man a garden. Man has never defined by his marriage. A woman defines himself by her relationship. Oh, nganong relationship man ang ato? Oh, diin man ka. Ultimo ako, ano man ka doon, masin ko pa kayo pasaylo doon. Lord, pasaylo ako sa kong mga sala. O ganin ang pamahaw, niingon ka. Lord, pasaylo ako sa mga sala. Hingwasi ko sa mga miling adugo. Karoon nasa nga paniyo doon, niingon nasa ka, Lord. Ano dahi doon, nakagikaibgan nga lain? Nakasala ka? Ano dahi ka nang dili na dahi ako ang naasin mong nauna, gisamo ka siyawa? Siya, pataka amlang ka, oy. Mauna lang ginay mong nauna na ako. Kaya nga naman, ang asawa di ay, ang woman, defines himself by her relationship. Kung na nga ito na ganing bana, may mga liwa, murag yung tagipatay. Kaya nga naman, para na ito, ang amtong relasyon nga, valuable kay para na ito. Pero ang lalaki, kung wala na sila Ginoo, bisan pag 54 ilang asawahon, kaya na nila, di sila anak, mag-uul. E nga naman, basta na lang sila'y trabaho, makasupport lang sila sa family, okay na nila. Munang ningon ng Ecclesiastes, gawas ko na siya kahadlok sa Ginoo, usaragid ng iya. Grabe. Man gave man a garden of Eden. Ano? Relationship, man wants to be a producer at work. Kalayo roan na oh. Ang gibalyo sa asawa, relationship. Pero ang lalaki, yung una-una, gusto siya nga producer of work na siya'y nahuman. Kahayahay anang magsige lang kag paabot, ngayon lang kag anday desire shall be to thy husband, sige lang kag paabot, ganun sa kakumbana maabot. Ay, salamat, nanag yun. Lang, ahan naman ka lang. Akong anak, kay biyang kayo ng parents, murag na
na wadag mutya. Lang, asa na ka lang? Napakusmukas. Lang, pagdali na lang. Uy, gagimingaw na yung ikunin mo. Nyag naaawa yun. Aw na ba di ha? Aw na ba di? Basaban mo di anak. Mula dyan kagkuhan. Nyag naa, yung awa yun. Kaya nga naman, and your desire shall be to thy husband. Ang iyang i-value relationship. Ingon si Paris, unya rago na, kaya napag-ipaabot. Work nga ma-accomplish. Kalayuran niya. Next, God gave man a garden of Eden. He gave woman a man. Dako kay lampan lantaw. Garden of Eden. Dako kayo, dako pas mamagum. Dako pas maranding. Pero ang babae, nasigilag patay, lang, asa ka lang. Lang, asa ka lang. Nagsigpangita sa iyang bana, aha ka, dera ko dere sa siyar. Aw, nada di ka diha. Nyag na anak. Hindi imang ka. Kasi mong kayog. Kasi mong tapad sa bas. Basta ngilo ara sa babae, no? Tunglo man nato eh. And that is very real. Original na sa garden sa Eden. God gave man garden of Eden. He gave woman a man. That's why a wife defines herself by her marriage while man does not. It is impossible for a man to accept himself unless he is productive. Yeah. Anong work man gud iya ha? Kay kun wa gani siya accomplishment, muna-huna siya nga he is productive. If you husband is not producing at work, he is probably difficult to live with. Lisod kay mo siya ikaipon. Lisod yun. Because he feels he is a failure. Pamang ko'y pulos eh. Pakyas man ko eh. Kaya nga naman, ang iyahang pagkatao mao iyang accomplishment. Ay, kung sumuka na, kaya napakoy tiwason. Lang, tuhog na, gunta lang. Murug mo, maghihapon sa rito, maghihapon doon. Lang, tuhog na talang, bagalas kusin na. Ay, asa ako sa rin tiwason, ako sa rin tiwason. Maunis siya. Kaya ang ilahang kalipay nga mahuman ng ilang trabaho. Kagabi ipon, nag-overtime. At isang gabi, nag-overtime. Pero saan naman na ito magdungan? Tuhog! Ha? Still, ang graa, ganoon. Bantay bitaw itong mamaliban. It is impossible for a man to accept himself. Okay, next. Practical suggestion. Nay, practical suggestion. Ma'am, unsa nam li ako himaon, ma'am, as a wife. Number one, learn the name of his boss and co-workers and pray for them daily. Ang trabaho sa asawa, hindi ka maboring. Doon, kinsa din nga, si Mohang, kauban sa trabaho, ah, si Kuan, engineer. Kinsa pag yun? Ala, ana na lang. Aray, niyampo na lang siya. Aron dili ka maboring. Inigabot niya, doon nagampo biya ko ni Mau sa imong trabaho. Amao ba? Salamat kayo. Ahalok tayo sa agtang. Is it not a happy family? Two, develop a team spirit and don't compete with his co-workers. Develop team spirit and don't compete with his co-workers. Kung nasa siya sekretary nga gwapa, hala. Develop a team spirit. Ayaw siya awaya. Hala, amigaha hinoon. Amigaha. O ayaw pakikompetensya nga mayroon ka. At kabalo mo ka rin trabaho? Ay, Anton, manaway ka siya ang dagway. Mas gwapa kung ako ato niya. Mayroon yung ba na ano din, nakikompetensya ba siya niya mo, nga naghilom-hilom raman na siya. O ma-hurt niya sa tao, naibog ka no, kaya laban mo ka niya. Ano, nasa? Ing anak ang ilan. So instead, develop a team spirit and don't compete with his co-workers. Number three, show genuine concern for his work. Kumusta imong work dong? Kumusta imong visitation? Kumusta ang opisina? Dinana mo'y kuan the same interest of conversation. Four, react with enthusiasm about social activities and projects regarding his work. Ang inyong istoryahan, mahitungo sa iyang work, mahitungo sa iyang work. Ayaw sige siya gisgot anang imong gika insecurean o gika dudahan. Di siya naganahan na. Imbis ba ano na siya katultulan, imong gitultulan, naibog na lang. Five, don't discourage your husband from putting in extra time to excel at his work. Kung mo schooling, kung mo overtime, kung naapa siya gi-please nga iyang boss, ayaw siya o hilabdi.
Don't discourage your husband from putting in extra time to excel at his work. But caution, husband. Be sure to schedule generous amounts of time with your family. Yes, it's not bad that you are busy, but you must schedule even once a week. Na manuroy karon na atutas plaza na mag atulang tamagsak na schedule lang. Pwerte yung gaana sa papel sa asawa. Pwerte yung gaana. Ma'am, pareha man mi ma'am, nagtrabaho ma'am. Pareha sa mi maestro kapoy kay may guli. Well, ikaw na lang sa ikabaluan ng remodel. Unsaon na nimo? Aron enjoy ang iyong pamilya. Enjoy. Next, number 3. Okay. Man has a subconscious desire to be the protector. Ako lipay, gugay ko basta ka nang magabiin as pastor. Labi nag mag-brown out. Si pastor na dili matulog. Dayon siya pa dyan magpulaw suga, maghimog lang parilya. Siya pa dyan maghat, magbuta na kong layon katul, kaya umay aircon. Ala, layon katul, yun abrihan ang bintana. Lipay ka ko eh. Kana, pag kanindot dyan. Na, pasagday lang na sila. Ako bitaw yun na sa, dong, ako lahimo, walang parilya, bi. Ako man ang trabaho, kaya kung mama, mamay maghimo, sa siya, ako lang. Ako lang. Palit gas, palit. Astong hayahayan, wala ko noon. Protector. Ang kanang gate, basta na as pasto, dili ako'y magsing-sing al ana. Siya dyan na, mawag magtanaw sa gate, nasirado ba? Nya, dayon, men love to protect things, relationship. Kanig yung relationship. Dili day kita yung protect sa atong relationship. It is the husband itself. Namoy yun siya. Ako, sultihan ta mo. Bisag unsa ka duol ang aurora. Sukad pa sa una. Digyud ko suguon ni pastor o gatog aurora uli. Samot na gyud nga naay mga sakyanan. Dong, muadto kag mamagom. Muapas ra ko. Magsakay lang ko payong-payong aron makasave siya. Unsa ka? Ipahatod ti kani kon, Bernie. Batod ti kani Kerwin. Ay nala na siya glalisa kay iyahan na siya. Protect relationship. Niya tingali mahibong ni mga ladies nganong ni si Ma'am Rowena nga naa may sa skillin mulingkod sa pas ni pastor. Dili man mo ipon namo. Mas mulingkod pa ko skillin ni pastor kaysa kauban sa mga ladies. Kay ngano man? To protect siyam sa manawag nako dai ali dai. Dire ka. Wa ta kabalo. Kun ako iya kung gihimong protector sa iyang among relationship ako baka ha i-protection na niya among pag-husband and wife nga dili ko maipon sa nila mga ladies sa church kay tingali og masabit ko sa ilahang mga istorya nga mga katawanan mo apil-apil ko niya ma-out of tune ko ma-dili mao ang akong word mabuhian ma-misinterpret ko murang dili siya gusto yung asawa mahimong issue sa tabi. Okay, I have to sit down beside. Rather than umingol ko nila sa mga ladies. O kaniya mong mga ladies, aware na sila ni Ana. Di na sila mahibulong. Kaya nga naman, it is the husband's responsibility to protect relationship. Kung kita'y mo protect, kaya nga no, palaway kita. Next, saman, mag-draw na punta? Ato sa intiwason, 1 up to 4. Remind your arita sa practical suggestion. Remind your husband how safe you feel when he is at home. Unsa man siya ma'am, i-oral na mo sulti. Dili kay understood. Da sabot na kay, imuha nang ko tarya nang manira di oral. Ah, sabot na kay. Ayaw. Dong salamat dong. Ganahan ra ba jud kay kung naa ka kay. Iyo akong trabaho maminusan. Nya akong katug dag ko kay gago kung nandako na akong lawas ay ano man tungod nimo. Next, have confidence in your husband's ability to help around the home. Kabantay mo mga asawa, ay nag-appeal diha. Di ka kamao, batikoy na akong cake run. Have confidence in your husband's ability to help around the home. Ayaw siya sawaya. Bahala pag dili na mamao, ay nalang na siya hilabti.
Kay basta siya, siya na. Kaya nga naman, iyan ang dominion. Ang inyong balay, iyan ang dominion. Magkasayop siya, iyan ang dominion. Ayaw kasabi, eh, kita mara ba mga asawa no? Mga sabo lang dayon. Nung daghang kita gaba. Daghang babag sa panalangin. Husbands, ask yourself, what could I do to make this home safe in my absence? Kamu pong mga bana, muingon sad mo, unsa pa may akong buhaton diri, dai, aron nindot niya tong balay. Aron gag nga safe, kamu lakaw ra ba ko sunod simana. Ah, kanalang kuralong ba, naibuslot ba, may itang maayo na, no? Saman, nindot ang magtiayon, dili. Nindot ang plano sa Ginoo originally? Yes. Kalimtan, gikalimtan lang na sa kalibutan ron. Number four. Man has a subconscious motivation to overcome his natural weaknesses. Man in the Bible means one who overcome. Kung nakita ni mo iyang weaknesses, iampo na lang. Sa una no, magpig-away, jud ko ani ay. Unsa, iampo lang. Kung nakita ni mo nga sayop yung bana, weakness na niya, di na tusultihan, diligid ito ang imusulti. We have to pray yun ay. Kaya nga naman, itawag man siya og man, naana siya da ay subconscious mind, nga, ang iyang mga weakness, iyang i-overcome. Para inong bana, pala inom, ayun na siya kawaya. Ikaw si kag-inom-inom, imo na naghilampos ng wali ni pastor, ayaw siya kawaya. Dili na imong papil. Ikaw, responsable kay ka. Ayaw na, dili na. Daanan na siyang gaantos, imo pantiwasan. Sige lang kag-inom, sige panigarilyo. Ayaw na siya gimension, di biya kabuta. Naana na siya da ay subconsciousness na iyang iusab iyang weaknesses. Medyo tapulan. Lain na lang na siya tulisukan, tapulan siya. Iampo na lang. Number four. Man in the Bible means, okay, practical suggestion for the wife. Don't discourage your husband's new ideas and plans. Again. Kung may mga plano sa inyong bana, lain-lain tao panimalay, di ba? Ayaw siya i-discourage. Humayon siya magpalit na sa pag-umpik. Dahil, ang ako na lang yung last na pangayo sa Ginoo. Katapusan nga last will. Nga makapalit ko pick up na bago. Kaya noon, jugay ko ba? Kung nakapalay leksyon na, medyo yun. Noong isang tao ka eh. Dahil na sanang ipuno sa binulan. Kaya anak man ta. Ginoo, tagay ko grasya Lord unsay saktong pulong. Okay, nga naman, ang pamalaod is mauna. Don't discourage your husband's new ideas and plans. Lord, hinaot, da siya ganahan o pick up, Lord. Kung di nimo kaubot, on Ginoo kuha isa gana ni ana. Two, remember, a successful man must sometimes take risk. Be willing to take risk with him. Kung namoy ba na nga mga dreamer, nga mo aim yun og high, naag yun na yung mga success and failure. Kung failure gani, you have to suffer with him. Kung failure, ayaw na lang siya blame. Three, brag on your husband's past victories. When was the last time nga ni-appreciate ka niya nga? Ni-appreciate ka sa iyang past success, past victories, iyang performance. When was the last time nga niingon ka niya, gindutan ni mo doon mo eh? Biliban ako ni mo eh, bisag lisod ka ayaman. When was the last time mga asawa nga nag-ingon ka niya na? Mausan na nga, wapun na sila lami sa ato. Kaya wapun na nag-imo sa atong party nila. Sige lang tagkasuko. Brag on your husband's past victories. Mga bana, naana, nakasulti yung asawa na, wala. Doon, nindutas imong wali doon eh. Isod ba ito imong wali doon? Ganina ba ano? At pastor, mayong ko na niya, lepag speaker na siya doon. Nakabati ba ako sa imong struggle? Pag point number two ni mo doon,
murag akong napaminaw, murag anak ikaw. Ingon ko, Lord, Ginoo, tagay gracias, Pastor Lord, nga ang kamatuoran nga imong gusto ipalabas sa mensahe, Lord, way nagtindog siya. Ginoo, ipagawas, Ginoo, pinagis imong gahom, Lord, maluway ka, Ginoo. Munang inig, kuna, makabawi na, ika third point, fourth point, pagka-drawing the net na, taghanak ang forward, victory, may hindi na siya, day, nabati na kay imong pag-ampo, salamat ha, dung nag-ampo, tsuko ni mo doon. So, lami among conversation. Ang angabog ako siya ino, nindot kayo mong building, imong gihimo doon, nindot kayo kulor, may pagkapintal, ligon kayo, may mag-engineer na akong bana. According to their interests. Napa mo diha? Naibana ba ng inuktok? Wag yung kukadong mo ganis ang asawa eh. Giahak lang akong asawa. Yung ba siya giahak? Wag yung kukadungog na sa mga sawa, bantay, bitaw yung uli ron. Maningil, hindi ay. Kaya kanibya, no, dago, may gastos couples, kamupod, layo biya yung area. Pero kung wala lang mong kasabot sa konsepto, ano gun? This is not a magic story. This is not a magic lesson. This is inspired word of God. Kung lang mag-iusap lang may ba, mauday na. Mauday na. Mismo ako, naka-discover. Kaming duha ni Pastor Moy, unag yung naka-benepisyo sa mga lesson. Iyan po minyo nga, protection and Miss Ginoo. Tell him you believe in him. Yeah. Believe ba mo sa inyong bana, dili? Believe mo sa inyong bana, say amen. Agoy ang uban, wag yun. Halakado. Tingay, believe ka ni Brad, ha? Halakado. Believe mo sa inyong bana, dili? Believe. Kana ba? Nagtapad sila o? Nagkinumutay sa kamot? Ang sa katong kumuta, di ba ka ito? Di ba ka ito paningil? Number five. Ang six o seven, akong ipaulahi itong six and seven kaya mag-draw tag rice cooker. Gusto pa mo? Proceed ko ha? Men by nature are big picture people. Kani? Whew! Moingon mo nga, ang asawa mag anak niya mo eh, kuan, dako kayong panalangin sa iyang bana. Kana iyang asawa, negosyante na. Kana iyang asawa, maayo na. Kana iyang asawa, may na mukum-kumugwarta. Kana iyang asawa, mana? Day, gamay na mag utok kumpara ninyo. Gusok rami o, sa litson pa, kita kayo magusok, gani. Kita kayo gusok ka ng litson, isa ka po, muna ko, kini, maura niya akong value in the sight of man. In the sight of God and in the sight of man, ingani rako, pwede rako ilabay. Kung wak pala yung ko'y beauty, ang nakaayo lang yun, kumpara rako sa stick, sa litson na rib, na lang ko'y beauty, mga naibo, kung ba na, pero wak po ko'y beauty, ito nagtunuban rao, ingana ta, nandik ta maggara-gara. Ang ngayon mag-inag-ingnon yung banan nun, Dong, salamat ha, ngayon mo kong ipangasawa. Hala, di kaingon. Hala, di kaingon. Hala. Ingna ko nabi, Dong, salamat, Dong, sa kadaghan na mo, ako pag yung imong iasawa. Be, makasawan ka na. Bisag kumoto na lang ni mo yung kamot. Mauna, wives. Mahimo siya ni ayaw pakig tupong no nor mo bakod ka nga mo take over sa iyang leadership mintras na siya gawas kung nabalo ka o ang imong bana nagbuwag mo unang itaglain hala you take the leadership para sa imong kaugalingon o sa imong mga anak pero mintras na ba sa inyong balay ayaw yun na buhata. Kaya nga naman, instead, you pray for them. Men by number five. Men by nature are big picture people. Adam had the entire garden of Eden to attend. Men see the forest. Women see the bark on one tree. Well, you know what is bark? Panit. And the termite on that bark. Say termite, anay. Pero nakita sa man is forest. And the woodpecker eating the termite, kitaan para sa babae.
Women notice infinite details. Men notice the big picture. Wives, when a husband gets away from the work environment and goes on a vacation, he is a changed man. He is all yours. But when he backs for work, he is not yours again, meaning his mind. But for his work. Munang mayin ka, ano nga naman nakatawag? Uy, daw ikit sa kanon, daghan kayo, sulit ang utok. Ah, mayin din nga. Ma'am, wag ko katawag niyo, kay busy kay ko, naapami sa opisina, naapami gitiwas. May ana ba? Pero, arita sa rason. Men see the forest, women see the bark on one tree, and the termite on the bark. Karon, ngano man ang usay rason ni ana? Ngano yung anak man mo mga laki? Kanisang see the forest, may kaya balong mo? Sa kuan pa na, makita ninyo ang kinatibuk-an na dayon. Inigkakita ninyo sa forest. Automatic mo, unsay na as forest. Makonklude na ninyo nga unsay na as forest. Kasabot na mo, unsa na. Pero ang mga babae, iya pa ginang atun, o iya pa ginang liliyon, o kung saan pa ginang detali, unsang detali. Kaya nga naman, dili may kakatun, kung dili na mo, iwiyon ang detali. But man, because you are created in the image of God, pagka kasabot na dahin mo, mausad na, inigingon lang nato, dong, sikuan ba dong, kanang, magpabadlong man, siya, sabot na ko na dahin. Buti pa sabot, ayaw na lang siya kabris, detali, nga, kuan, ay sa doon paminawas ako, nagpabadlong siya, pagka nga naman, dito siya, naglabay, dito siya, ay ayaw na lang yung istoryahe na, ay dili ba, wala kita kasabot, sige ba, gusto tag detali, ang resulta niya na, masinghagan na ta, pagkawan mo hilak, raba ka. Ayaw na, nakasabot na sila, ana. Unang man see the forest, kung sa problema sa balay, ayaw ing nangawa na sila kay balo. Mas una pa na silang ipadayagan sa Ginoo kay nato. Pagkahayahay sa asawa. Why? Nga naman, biologically, a man's right half of his brain is bigger than the left half. And the right and left side of a man's brain are not connected. Dugay kay kung nakasabutan nina, siko balay-balay, ga-drawing-drawing pa ko. Ano nga concept? Men are always in their right mind. There is a cord that runs between the left and right halves of the brain. When a baby's sexuality is determined, the cord will be severed. Dili na serve ha? Severed na siya. V-E-R-E-D. I-change ninyo na. Dili serve. The cord will be severed if the baby is a male. A female baby's cord will stay connected. A woman's left side of her brain is equal in size. Hala, equal in size ang among brain ha? Inyo, dili. To the right side, hanane, brain is equal in size to the right side of her brain. Women's brain are ambidextrous. Kakuan mo na connected siya. Pero ang lalaki na igrap na iputol. Pero ang babae nga ato nga brain is connected. Ilaw, ang ilahan na iputol. What is that purpose? Ambidextrous. Each half can replace a part of the functions of the other side. So ito pa, automatic ta, maglabang-labang. Munang makabalansi ta. By the way, kanini as dilima ron? Kung lalaki pa na as dilima, parihan na siyang Angelo Reyes, naghikog na mintas wa pa'y trial. Awala pa'y dinig, pagdinig. Naghikog na na. Hinumdam mo ni Angelo Reyes? Advance yung utok, he saw the forest. Si Dilima, kaya iya pa mang pangpusaw ng termite, iya pa mang panggitik-gitikon, tanawa di. E nga naman, ang babae di ay is ambidextrous, ang linya niya sa brain, makabalansi siya. For what? Padayon ta. Each half can replace a part of the functions of the other side.
But this is not so with men. Munang kasagaras mga lalaki, dali rang ma-short mag-ikog. Og dili, kanabitang i-hostage nila. Pabantay mo kasagari hostage taking? Wabi mga hostage ng babae, lalaki biya. Because your brain is not connected. Why? What is that purpose? Kay tungod kay ang babae, gi-create man nga helpmate for the man to surround with aid. Unsang problema ha sa lalaki, nga dili nila madala emotionally, there is a woman that can balance. Pailubi lang na doon. Ayaw, pailubi lang na. Sige lang. Unya, another sad anak, kay ang mama, kitang babae, na plano ang Ginoo nga himuunta nga mama. The mama can immediately wake up kung ang bata mo hilak ikagabi. Mukuta o gatas. Pero ang mga babae, way kaalam, ani, abin nilang pariha sila. Inigpukaw ni Masi Umbana, lang, ito nasad lang ba, ikaw kutaw gatas ba? Ay, ang bana na, muyatid pa na, muyatid pa, muhana pa. Dugay pag ay naglibot-libot, libot-libot, libot-libot. Pasay pag yun, dili mamao ang ipunit. Kaya nga naman, dili-dali sila maka-change gear. Because their brain is not ambidextrous. Ang babae mo isumpay. Makadagan siya, makaflow siya, makabalik-balik, makabalik, makabalik, makaflow, makabalik. That is the brain of the woman. So, unsay buhaton, ang babae, mo'y mobilar, wala pa'y inahan nga namatay, nga nagbilar sa iyang mga anak o atiman. Wala pa. Mabughat lang, pero di gud siya mamatay. Pero na'y mga lalaki na nga stroke kay nabilar. Akuha mo? Di gud mahimo ang kalibutan kung way babae. But, kada usa na to, naatay course nga daganon. A course for the husband. And a course or a truck for the wife. Dili pwede ang babae mo, ang asawa mo, mudagan sa truck sa iyang husband. Illegal na, bisang pag naabot sa tumoy. Di ka kadaog, 100 meter run, 100 meter dash, kusok ang babae hindagan, pero ang iyang truck, nisapaw siya sa dili mao, hindi siya kadaog. Mausan na, bisang pag ikaw mo'y milyonary ang asawa, pero ay mong banay, mong ipasagdaan, still, you are not successful. Di yun na ito na mausap. Unang di yun pwede ang babae magpastor. Men are usually gifted. Dera. For what purpose niya ni? Nindutan yung mga lalaki noon. Men are usually gifted on one side of the brain or the other. For what purpose? Aron na mo'y panginabuhi. A typical male pianist is usually lacking in farmer qualities. Di pwede pianist ka, excellent pianist o excellent po ka sa sports or farming. Dili. Kamu isa ra gyud inyong excellency. A man must be psychic himself for something, whereas a woman can psycho himself almost immediately. Mao dining gitagaan gitag precaution mga ladies. Kaya nga naman, kung wa pata tagaig pamalaod nga maghilom ta, submit. Pwerteng sirit sa kalibutan yun. Ang mga lalaki nagtungko. Grabe no? Unya, guba ang kalibutan. A man can change gears as quick. A man cannot change gears as quick as woman. Ang bata ni Dagan, hapit nahagbong sa kanal, nakadagan ang inahan. Pero ang laki, ha? Nahagbong? Quick! Gift na, gatang sa Ginoo for motherhood. When a man goes on a vacation, he changes gears totally. Ang explanation ni Ana, ang lalaki di ay, kung nagtrabaho siya mga ladies, dili di ay sila nato madali-dali dayo pa-change. Like for example, nagluto ta, nag-aso-aso na ang linoto, then nagtrabaho sila na mental, ng iskis. Bante ka, Bern? Tawag ko na yung kapatuhan ko nung ka ni Mama Rebe kay mga una. Ang imong mind na-upset pa sa pagpintal. Munang masubo ka, siya abing malipay ka sa sabaw nga init o sudaan nga lami. Pag-abot niya, gakusmod. Pag-abot niya, gakusmod ka kay nga naman. Wala pa na change ang imong gear to apa sa work.
Munang mahimo din sa mangka, makaganay sa luto, ako binang inutang. Para lang gano'n makakaon ka. Niya, tanawar, wakay kalipay, nagusmon ka. Di na lang mo tingog ang bana, pero sa pagkatinod, wak pa na-change sa iyang gear, di siya gusto butuan. Number six, paminaw mong mayo, number six. Nganong ang lalaki, bisan pastor, makasala maglaing bayi? Pastor na yun na Pastor Jay. Nga naman, bisan pastor gani makasala maglaing babae. Okay. Men have a subconscious desire for companionship. Men don't realize this. Wala mo na kay bakuan nga, naaday mo'y sa ilalong ninyo, nangita mo companion. Men don't realize this, but it is true. It is not good for a man to be alone. I will make him and help meet for him. Men desire women who take time to relate to a man's world. Mao na ni. Mga asawa usay kapuyan na tag edad 40. Ala kapuyan natang maminaw nila, iyahay na laglusot, labi pag nanatay ka og galingong sweldo, kwarta, urang magiyahay na lang. Mao na ni nang hitabo. Men desire women who take time to relate to a man's world. Muna nga mo mga ladies, diri ang mong ginigitudluan, ayaw mong tabi ni pastor longer time. Ayaw mo pakigtabi og men longer time. Kay wata kay balo, anang lakiya na anas siya ay problema o companionship. Basig ikaw maala, masuyop sa iyang heart, delikado na. Preserve kita, preserve. Labi na yun sa pastor, mga ladies, ayaw mo pag-fellowship ng pastor. Naaman na siya asawa. Pasagdain as lang duha diha. Dahil niyampo lang. Basta, mauna na sila. Men desire women who takes time to relate to a man's world. Inyong mga anak babae, ayaw pasigihag tabi ang mga men sa church. Inyong mga young people ba? Niya maging tabi ng men sa church. Ayaw. Ayaw, tabi na kay... Ikaw niya ma-replace anak, sugot ka. Prang ka ba? Ayaw nag i-slide. Niya kamusan mga men, ayaw mo pakifellowship ng mga dalaging ding. Kay matiguang raba nagmabatanon, larga raba mo. Kay that is your subconscious need. Di na ni mo ma, kay para man na si mong asawa gun. Men form relationship around mutual interest. Ah, ma'am, mo na siya nanguyab na ako. Nag-istorya na, good, my good. Lingkod, good. Yes, di, lagi. Pero nakadako na kay kaniyang contribution sa iyang loneliness. Masay, pabigil na. Ali, na, good, kumusta man ka? Lamano, kumusta? Kay gusto lang yun siya niyong maki-fellowship. Uroy, kung magkatakdo na inyo ang mga sinatanas na pagbati, mauna na inyong madunggan. Ha? Pastor? Ano day? Ikaw, exempted day po gana. Women form relationship around personal confidence. Ang lalaki, ganaan siya ng bayhana kay murag uyun-uyunan siya, gikuyug-kuyugan siya, makapailom sa iyang storya, dahil hindi siya supon, ganaan kay lalaki, anak, kay iyang asawa mo supon niya. Pero ang babae sad, giganaan siya niya kay murag confident manggugun niya, dili siya bastuson og nawong. Dili siya maniyakis og naong, muna ganahan na pod ko niya. Muna starting ninyo. A man feels intimately close to another man because of mutual interest. Muna mga bayot, tingala ka nga, ano man yan? Nagminyo man sila, plus lucky. Sila mangkot pirmi magkuyog-kuyog. Niya, nagkasabot na sila kanunay sa ilahang panginahanglan. Muna nga nga, so to, bakit ang lahat na mga gwapo ay may sato? Ah, bakit ang mga gwapo ay may boyfriend? Kaya nga naman, maumay ang ka-fellowship niya, magkasinabot man silang duha. Munang silang duha, mo'y magkuyog, kanunay mag-unot. Grabe no? Pero dili na mo design sa Ginoo. Ang ato lang sabton nga naagi di sila'y gipangita nga companionship ang mga lalaki. That is from the Lord, original creation. Created
originally nana sa ila. And men, next is, men don't talk to feel. Men talk to do. Lakoyaw kayo niya eh. Women feel and then do. Naghahal kinig dala. Men don't talk, why tingog-tingog. Pero, tagayas yung gusto, di ba? Maka-feel na. Oh, salamat. Amo rin ay bawa na. Di na lang ako na i-detalye. Because men don't talk to feel. Men talk to do. Both sabot. Then women feel, then do. Men don't care how they feel. They want to get something done. They know the feeling comes afterward. Munang ladies, kay imo man siyang ipamana, ayaw siya pugsa sa pagsulti kung sa'y nasa iyang sulod. Kundi li sabta, giunsa siya pagbuhat sa Ginoo kung sa ilang original. Napaisabdunin mo sa iyong temperament. Maunang, giinan ta sa Ginoo, wives, submit yourself unto your own husband. Ay, dili na lang tama. Ah, wako batiya. Ikaw rin gibati. Bahala ka diha. Tikong-kong. Tingala ka pagkaugma, walay lami ang morning. Di lang ako ipaladman ha. Dayon, walay lami itrabaho. But, if you will let them do without your feeling, you just let them do, afterwards, they can feel. Ngano ang mga bana walay gugma sa asawa? Wala sila nakadu. Unsa may lang i-feel? Kunan, do you love your wife? Mo ba di manulubog t-shirt gawas atong walay maigo. Di ko man kay hilasan ko kurnihan ko. Say I love my wife. Say love date. Dili sila kay ngano man. Duwana sila ibuot nga dili sila musulti ana basta dili na nila madu. But if you will let them do to you, they will talk to you. They will say. Pero ang babae, bali. I have to feel first. Let me feel. And I will let you do. And I will do. Kasabot mo? Mga minyo man mo? Kasabot mo? Basta ganun ka na lang. Kasabot, wala. Kaya ako na lang yung ilitok. Ayaw lang. Nang yun, gaan kayo ang usak kasako, pero wala gani, bugat kayo ang usak kasako. Di good na sila mayog, I love you. Kung wa good na, sad kay gihimo anak nila, wala sila yung na-feel. So if you want to be told, I love you, every morning, you let them do something in you so that they can talk. Marabi no? Nakasabot ka, misis? Ikaw ba, misis, kung yung, serbo, sabot ka? Men don't care how they feel. They want to get something done. They know the feelings comes afterward. Men talk to brag, but women talk to ban. Aha. Men kuno talk to brag. Sa ilang accomplishment ba? Ano bitang mga men diyan magtabi o? Ah, lay paghuman ang boxing ni Pacquiao. Eh, tabi na sila, tabi nyo, tabi, tabi. Pero mukalit na sa day kahilom. Wa nagyoy nagtingog, bisag usa kami, out of 12, wa nagyoy isa nagtingog. Hilom na sila. Pero ang mga babae, di good mahutdan. Naghan kay tabi ang mga babae. Wa naman sila ikabrag. Men talk to brag. But women talk to ban. Ban ba? Nga nung, na ako na-observahan, which is, this is not good to you, to the ladies. Ang kaming mga babae, kung kulang may kahibalo, sa dihang ang among bana, mutindo gani, abong mulingkod gani, then maminaw sa among introduction, ng storya, daghanda yung kaming ipuno-puno.
Ako naman tayan si pastor sa isang adlaw, daghan ko isulti niya buntag-unta, lalo, kanit-kanit na, kaya bisag aharam niya itong brain, pag-ana. Nag-ana naman sa pirtahan. Ito, nag-abri na, unyaday, nag-abri na, pagkaman, nigawas na yun, pagsunod akong sumpay sa storya, wala na'y pastor diha, nigawas na. Kaya nga ako, gipahimus lang ako sa istorya, kaya naminaw pa. Pero siya dahil, hindi siya ganahan, kaya ako, ormang pulo. So, nakalandain ko, kaha, sayok na ako. Di ba yung anata, mintas na minaw, atong paspasag tabi, pero dahil sila kaikyaso na, kaya wag ganahin. So, sabta na lang na, ayaw na lang pagpakig-away, kaya that is very normal. This is why men say, aha, hey, wala hinungan din yung uban. That is why men say why. She is boring, too serious, and woman say, I can get him to open up and talk. Diba? Pwede, so ada, kanang kong asawa, boring, kaya na, sigisgot ng mga tao, sigisgot na, boring. Si Paymantay, boring. Munang wake ya sila. Ingon sa din asawa, nasa masin akong bani, di man ko paminawan, ay, na, maglisod yuko, di kayo katugad, masa nene siyang huna-huna. Amot, masana siya, eh? Na, kami, siya dito, ako diri, awa, mitingo kayo, na, naglagot ka na niya. Siya, giburingan sa imo, ikaw, naglagot po kanya, kaya siya minaw. Men have a subconscious desire for companionship. Ang iya magong gusto, nga naalang ka, na atas kilid, pero limited ang atong words. Don't talk too much. Wait for him to talk. Just be there. Just surround with aid. That is a helpmeet. Pero dili kita yung magpulong. Unya natang magdaghan o pulong. Punpuros na babae. Hala! Hala! Puros kayo babae. Buwa-buwang baba. Naglibo ko. Kasi maminaw ko. Ops! Ops red. Ops green. Ops orange. Basta babae na yung mag... Hala! Na yung topic diri. Topic diri. Topic diri. E ngunan, walay naminaw na mo. We have... Samot na gano'n nga nakadungog mo ani. You have to limit your words. Kaya di sila ganahan ni Ana. Practical suggestion. Learn the interest of your husband. Wala, kung gusto kang makiktok imong bahana ni mo, kung sa may iyang interest, mauna imong i-open sa iya ha. Si pastor, wag yun siya ganahis among biyahe, paingon o pagadian kagahapon. Kung sa kaya kung itopic ani ha, pag-ingon ako dong. Kung sa mag inasapta ni mo dong, nga naman yun, nga si Dayan, di man mutugan, nga nakaila siya ni Sebastian, og ni Peter ko, og ni Pulang ko, nga nung niingon mo siya, gwa, di gwa ko kaila. Ah, salamat dahi, kaya nangutahan na kana. Pero, gikan din eh, paingon sa Aurora, wag yun may istorya. Pag abot dito sa Monte Alegre, mo ni ako ipangutana niya, dito na siya nitubag. Dito na, naminaw, mauba? Di ay, aste. So, muna ikaw dahi, ari dito kas ako maminaw, basa yung anak na, kaya kaning mga lalaki, ganahan is mga detective, mga story. Mauba? Apa, mauma-upong ko, pero mauba yun. Nakamog lesson, ladies. Okay. Usahin no, kita tag-iyas topic, ikan sa Aurora, ikan sa Maranding, hantod sa Aurora, yung hindi paminawan, masuko. Muna kita, she is so boring. Don't use your competitive spirit to humble your husband. No, we cannot humble our husband. We can only, it will only cause frustration to them. Nganong kanin may akong giasawa eh? Kadi man ko ka-inter. Ihatan ang tapik ko. Di ko ganahan ni, may pagmulaag ko dito silang brad. Dito na din siya mulaag sa islingan. Ano naman to kung bana eh? Nawa mas mong kilid. Ato ano de, giburingan. Kaya imong istorya, dili according to his interest. Number 7, last. Men by nature are goal-oriented. Bantayin ang goal-oriented. Walay building nga ang makahuman sa maong building construction, babae. Lalaki yun ay makahuman sa building construction. Men by nature are goal-oriented. They want to accomplish things. The hardest thing to teach a man is that he is not after a destination. He is on a journey. Hoy, ani mo yung last nga punto? The hardest thing to teach a man is that he is not after a destination. Unsa may destination? Igabot sa bus ayang destination, puyo. Pero dili ko na after ang mga men, anak, dili na mailang nature. Because the dominion is Garden of Eden, very big.
Mo rest na gyud sila ka ikaunong kaadlaw ni pahulay sa garden sa Eden. So ang man ko no is not on destination nga mohunong sila, but sumpay. Unsa may kalainan sa destination og journey? Are they contrast? Opposite, no? Destination, nihunong na. Ang journey, padayon. Nga naman nga ang mga lalaki, inigidad og 50 kapin, dihan ay nung panahon na sila makapangabit. Even pastors, makapangabit, edad 50 na hinuon. Kung wala, natiguang, wala, naging ana. Dili ka ka-blame, sala ni mo na. Kaya nga nung nihunong naman ka, nga siya, wala man muhunong, mupadayon man yung journey. Magkatiguang ang mga lalaki, magka-increase ang ilang psychology. Maunang ang lalaki, mo'y gihimong pastor. Kaya magkatigulang sila, makadigest sila sa behavior sa member of the church. Mintas ang babae, magka-Alzheimer, magka-deteriorate. Kay mga anak man sila. Psychologically, intellectually, usama ng intellect, diri. Ang iyang intelligent, the more nagkagulang si Digong, the more siya na imong brilliant. Atong presidente ba? Mausad na ikaw, the more ka mahimo kang edad si Tinta, the more ka mahimong brilliant. Because dili mo deteriorate because you are created in the image of God. Maumang ganin ang mga batan-on ron, i-destroy yun sa Ginoo og mga bisyo. Kay kay balo ang yawa nga kung ma-destroy ang batan-on ng mga lalaki, wala na di na mapahimusla ni katigulang. Wala na responsible father, wala na leader nga father, wala na. Kay destroy na sila young people pa. Success ang yawa. Katulong, though physically mo deteriorate ang lalaki, but sexually, they will never deteriorate. The more sila nagkatiguang, dili sila moabot sa destination, but the woman moabot og destination. But, giingnan man ta, continuously, wives submit. We have to make some creative alternative to go them in a journey. He is on a journey. Pag-idan sa babaeng 50, pahuway na, day, adutag syudad, day. E na ako'y tanahon dito. May hindi ang asawa. Kung sa'yo mong tanahon dito, katong kasya nga mabuo kayong sinina. Day, kuyog lang gulta, day. Kaya na ako'y palito dito. O, gimingaw na sa kag-syudad, no? E na may dagang magbahis-bahis diya sa mall nga mga nag-short. Sustansya sa mata. Kita mga babae, daghan, kita grason. Di na lang kita makuyog. So, kita, naabot last destination, but they, wala pa naabot. That is why some of the men, even pastors, mahagbong sila because their wife, nagtuo nga naabot na sila. Gangyang bana, naabot na. No, the men won't stop. The hardest thing to teach a man is that he is not after a destination, but he is on a journey. Dong, ayun na pa, damgo, pick up, dong. Dahil pasagdai lang ko, dahil kay maumanay akong damgo. Destination. Amen? Are you satisfied? Lastly, a man who has lived on 4 hours of sleep will drive 14 hours straight. Ingani mo. Ladies, ayadyo ninyo underestimate. Makatulog lang na inyong bana o 4 hours, mudaga nag 14 kilometers. This is a parable. Ayaw ginyo ging na, ang imong edad, 50 na, 60 na, kaya kana sila, di na sila muhunong. Di na sila muhunong damgo. Just let them lead. Allow them to lead. Abi ni mog naabot na ka sa 50, success na ka? No. Dili pa na success para nila. Gusto pa na sila mo-start sa laing mission work. Gusto pa na sila og laing project. O unsa pa yang damgos sa iyahang pamilya? If dili na nato sila tagdon, pwede pa na sila makaanak sa laing babae og daghan. Akong gisagol no.
kay mao man ang resulta. Men measure themselves by what they can do better than somebody else can do. Ako ana. Ako. Napakoy mahimo. Na sila ni unong na. Sila ni undang na, pero ako dili. Mao gyud kang pasukobi. Ako ni un sila ni undang na ako pa di pa. Napakoy vision dai ha. Daghan pa gyud mapadala nga mga missionaries. Dong tiguang na makadong. Ihatang lang sa ayaw dai. Baatong damgo nga naapay mga missionary nga mapadala. Ako ndam gud nga ako mga apo makapa-school pa ko mga apo. Munang mayon si pastor 200 years that is a parable buti pasabot. Dili gud ay mamuundang mga lalaki. Because ang inyo din pagtanaw sa kinabuhi is a journey. And we wives, we have to go with them in a very long journey. Bisag ka po ita, let us go with them for their success. May hapon.